ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo. Agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Amahan ko, pasayloan sila. Kaya wala silang mahibaw silang kipuan. Sa palaban siya nga mahal! Ang RMN, miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Mateo 26, tudling 39. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nagingon. Amahan ko, kung mahimo, kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mo ay matuman, kun dili ang imo. Ang RMN Production Center. Mudalit na usab kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga gituyo sa pagmugna aron sa pagpahaom ning adlaw sa pagpamalandong. Ani kining sugilanon nga naguluhan. Kaluy-i ako. Unsa man di ay okasyon. Nganong imo man gid gipaanhi si papa nimo? Kadaghan parabas imong gipaandam nga pagkaon o nga kitar man unta. Ay, gusto lang ko di Sandra nga magtapok ta. Dili ba ko di ay pwede kung way okasyon? Bitaw, sakto gid ka pa. Og ako ba yung naglutoan ng tanan mo, ha? Mao ba? May kamilagro gud di ay. Tapulan baya kang muluto nak. Natinga bitaw ko. Natinga kay ko inin niya, ma, pa. Nikalit naman siya ingon nga magluto siya, unya panihion mo. Gimingaw lang ni siya na to, di ba, Don Clem? Wa mo kay tingog-tingog niya. Bitaw, gibingaw na tingali si mami ninyo, lola, lolo. Ay, pastilan, gining anak. Digin mo tingog, kung dili ko hiton. Mukhaon gitag tarong ha, kay once in a blue moon na ba yan ni magluto nga kong palangga. Mao na. Gusto. Actually, doon ako'y announcement. Nadi siya yung sorpresa na to. Unsa ka day ni? Another promotion? Oh, sige lang. Adi na kumakurat, ana. Liwat ko ka na ko. Doon ako'y cancer. Oh. Diyos ko! Diyos ko, nga naman! Nga naman in town! Ayaw ka, Abi. Tingalig maunsan sa noon ka. My mang throat is ready. Charan! Naunsa man mo, uy. Buhi pagani ko, inyo na magugilakan. Sandra anak, nami nga nagkumedya ka lang. Dili may masuko di mo. Bitawan, bakuy ay mong isulti. You think? Nagkumidya lang ko? Diyos ko! Dawato na lang yun nato.
Unsaon nga naigo man ko ini. Madudag laing doktoran. Magpa-second opinion ta. Basin pa eh. Nagpa-third opinion ako, Han. God. Diyos ko! Diyos ko, Lord, nga naman! Nga naman! Ingon na man gyud ang kinabuhi. May katapusan man gyud ang tanan. Nahitabo lang nga mag-una ko ninyo. Mohangyo lang ko. Ayaw ko ninyo pakitangan na kuul mo. Kay makapastress man anak ko. Imbis nga moabot pa unta kog 6 months or malugwayan pa. Tingali unya noon og usa na lang ko kabuan o mas mubo pa. Mao nga hangyo lang. O bani ko ninyo hangtod sa katapusan nga malinaw. Pwede? Dad. Dad. Naghina ka. Di na ko kaya, Dad. Di na ko kaya nga magpa-pretend nga. Amura lagwa. Nak. Nak, paling kami pinahamo pagkalikot ka. Ayaw ko pasagdi, nak. Di sa rin ako kaya. Pero ako kayahon. Ato ning kayahon para ni pamilya mo. Mubalik na ko sa soda. Nangita na turo na ito pa. Sunod niya? Oo, Dad. Pila na lang tigay timpla. Nga, pila tigay timpla gatas para magdungan kag. Uy, nagila ka na sa pangga. Dili na ko kapungan pangga. Kabata pa ni Sandra. Kabata pa sa atong anak. Oh, bata pa kayo si Sandra. Ug taas pa gid unta siya maabot. Pero ang saon taman, pagbuot manin sa kahitasan, pati mahimo gawas sa pagangyo. Nga unta, iyang ayuhon. Uri ba, iya pang lugwayan ang kinabuhi sa atong anak. Isun ato bangon nga. Itang ginikanan. Ang tanaw niya sa atong anak nga ilubong. Di ka magpakemo? Dili. Pero Dili na tamo kasto para anaan. Moro man gihapon. Moro man gihapon niya akong padulngan. pero may mga kaso nga naayo ra. Human sa kemo, man. Basin pa di ay. 1 in a million na daan. Dili na lang ko, ana. Ang atong ikasto, ana. Ato na lang isuroy. Ato na lang ilingaw-lingaw. Han, O, bawal mo hilak. sorry. Di na kalikaya. Pagpakalikon.
Hinumdumi nga ikaw na lang unya ang moatiman ni Clint. Naibaw ka kida ng batawa nga dili na kaparugog iya. Ani, Na, nihilak naman gituon ka eh. sige lang, good. Paila ka lang ko. Sakit na kayo. Ambot. Huwag ko kayo ba sa ununya pagkatubang ang imong pagbiya. Sortihan, tegaan. Ano na ko? Di ko gusto matuhog kayo. Mahadlo ko nga ma. Yanig matahon niyo na ako. Huwag ka na. Sorry ha. Kay baho sagit ka nga gusto gidunta ko nga mag-uban patagdugay. Parehas nilang mama ug papa. Nga makakita pa ko nga makahuman sa pag-eskwela si Glenn. Nga makakita pa ko niyang magbiniho. Nga makakita pa ko sa atuon niyang mga apo. Pero sa unta man, dili man ta makabuot. Mao nga, ay musla na lang nato ang mga nahibili na akong panahon nga malipayon. Okay. Picture dahil kuhan! Okay. Pero panghinay. Camping. Clint? Lola, Nagila ka. Tingalig makabantay si mami nimo. nagtabo na og tawi, Lola. Nakasabot ka ayo ko nimo dong. Pero dili ta magpada. Ato lang tumanon ang gusto sa imong inahan. Daling kamot man ko, La. Daling kamot man ko. Diri. Dali sa sud kay tingalig makabantay si mami nimo. Dali. Sud diri. Nilit kayo tanawon ng dagatan mo. Oh, Oh. Ngano naman sana? Usa naman sa ipasabot ka na. Ay! Ikaw ba? Makita pa nila, uy. Buhi na nga akong hawak pa. masapot na sila. Gusto lang ko nga ingunin kita. Samtang tanaos na ka. Diyos ko. Ligaw na pa ko. Nagkasabot kayo ko sa kipati sa akong bana. Pero kinahanglan na magpakita ko kaligon. Mao nga tabagi ko. Maluoy ka. Sorry. Sorry, Sandy. Han. Pasag din ako nga. Ingunin ko. Ano ka tabang? Ano ko sa likod mo? Asandi ka lang yung pusing. Ano ka na? Okay. Diyos ko. Ayoko pahila ka, please. Ayoko pahila ka. Ano? Diyos ko.
Ano? Ano ka? Lord, maluoy ka. Ay ko gusto nga makakita ko ang gisakitan. Hey. Han. Ayaw ko pa kuya uwihan. What's wrong? Mainom lang kong tambalan. Akaka ko ba ingon sa cottage? Agsahunti ka. Han. Dali. Glenn! Ang tambal ni mami ni mo! Ginoo ko! Naon sa si Sandra, Andy! Ang tambal! Ang tambal ko na ni mami ni mo, Clint! Dali ah! Mama. Mama. Hey, kalma lang mo. Di pa ko mamatay. Mama. Clint, ayaw anak. Han, nakuyawan na siya. Kaming tanan, nakuyawan me. Di pa lagi na ako oras. Kalma lang mo. Saan mo na mo pagkalmahan? Magsakon man. Si Mama ug si Papa. Oras kawas. Di palayo ni Papa si Mama. Ato Clint. Ingna nga dili mapalaka. Ingna nga okay na ko. Di man ka okay, ma'am. Di man ka okay. Okay ra lagi ko. Nakainom naman ko tambal. Nawa na ang sakit. Huwag mong ko na mawagod. Imo naman ang giagwanta. Wa na lagi. Makasulti ka ko karon kung naapaghihapon ang sakit. Pero wa mo na maayo, mi. Temporary naman na. Piniliver naman ang imong tambal. Mag-ampo ka, Clint. Basin pa. Basin pa. Maluboy ang Ginoo nato. Mag-ampo ka. Diyos ko. Ikaw ang nag-iya sa akong kinabuhi. Ikaw ang nagbuot sa tanan. Usalang ko sa imo mga pinuhat nga makasasa. Ug sayod ka nga wa ko'y tuyo nga musupak sa imong kapuputon. Pero masuway lang ko gangyo, Lord. Tungod lang sa akong pamilya. Maluoy ka na ako. Kaluy ko. Kumahimo lang. Luguhay pa ang akong kinabuhi. Kumahimo lang. Pero ang imo nagihapong pagbuot mao'y matuman. Ikaw lang gihapon mao'y matuman. Huwag ka bang banday ang milakaw si mami ni mo? Sharo! Sorry, Dad. Nakatugog bayo, Dad. Pagmata na ko, kuwaras, mami. Akong kitawagan, di ba makontak? My God, Clint! Tingali ka sila paingon sa mami ni mo. Tawagin sila sa lula ni mo. Tingali tuwa sila. Manawag sa ko siya mga amiga. Yes, Dad. Sorry, Dad. Han? Ma'am? Ma'am? Hey, si
problema? Laon sa amin mo? Han, di maka. Ganong i-drive maka. Ganong dili man. Magka-drive pa man ko. Ma'am, delikado na ka nga mo drive. Imuunta kong ipukaw nga mulakaw di ka. Clint, ayaw inapagsulti si mami. Sorry. Sorry, ma'am. Okay ra, cute. Nalipay ko ni mo ron. Nangasaba ng kit ka na ako. Sorry. Sorry kay ma'am. Naworry lang gud ko. Nakasabot ko. Maubitaw nga nalipay ko. At least, makamao ka na nga mo assert sa imong feelings. Very good. I'm so happy, son. Dinaday ko angay nga ma-worry ni mo. Han, ayaw na ni Usba, ha? Simba ko maunsa ka samtang nag-drive. Unya, ikaw rin usa. Di bagid ka makontak. Han, ayaw na ni Usba, okay? Sorry na. Sorry na. Nalimot na ikong charge sa akong phone. Maong dead bat na kitni. Hindi ka, ma'am. Anong wa mo kunin mo pukawa? Nisimbarakod ko. O wa sa tika pukawa kay hinanokid kaayo ka. Nagngangapagutahon ka nga nagtuo ang laway. Lugaw. Tuod, nihabit ko palit og pizza. Ako ha, anak. Mga unta sa sud. Kaluis akong panaw, anak. Nagkatugit pagkaya tungod sa kakapoy. Kakapoy sa una-una og lawas. Ginoo, ikaw ra kay pahala na ako. Ako nag-itugyan ni mo ang... Oh. Kasakit. Diyos ko, tabagi ko. Tabagi ko, alam di ka. Sakit ka kayo, Lord. Han? Han? Clint, nak, pagmata. Si mami. Ma'am! Ang tambal ni mami mo. Ang tambal ni... Ano? Ayaw na! Ayaw na! Ayaw na! Kuniti ko ninyo. Kuniti ko. Dad! Dad, ano na to si mami sa ospital? Sige na! Ayaw na! Ayaw na! Han! Sandra, honey! Ayaw mo piyong! Ma'am, please! Ma'am! Sandra! Ma'am! Sandra! Ma'am! Honey! Dili kita ang tagiya sa atong kinabuhi. Wa kita masayod, kanusa ug unsang pamaagi kini bawion sa Dios. Ug wa kita ilay mahimo gawas sa pagtugyan kaniya sa tanan. Og dinhi mga higala, natapos kini atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Kaluy-i ako. Giyatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Sandra, Ingrid Miss I. Vertudaso, Andy Jeffrey Gabunada, Clint Janjan Lara, Pia Carol Marie Hikain, og sa papel ni Ron,
Oji Kumpok Rakasa. Kining maong sugilanon gisuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Ricky Porzoilo Garing. Music narrator Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Gio Gabunada. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Manghinaot kaninyo nga unta ang Ginoo magauban sa kanunay. Tatak RMN. Tanawa! Ulsod o... Kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Agi og pagbalaan ni mga adlaw sa Semana Santa. Sa magkausa pa, ang RMN Drama. Mupabati usab kaninyo nining tinuyo nga sugilanon. Bunga sa kagahapon. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit like a dove will descend upon your life and make you whole. Naugtas mas Debbie. Makikita ko na siya nako din eh. Pero dili makontak. Taod-taod naman ko din eh. Hain naman siya. Kung sa may kapuslanan nga makikita siya nako niya, dili di ay makontak karon magkapangutana unta kog hain na siya. Saunahan ka. Noon sa muning babayana. Wa may klaro. Giagwag ko lang ko na. Na, ara malaguday ka diha. Ganihara ka? Oh, malingkod ko tapan mo ha. Pwede naman tag adto makita sa syudad, dili dinhi. Pwede ra gyud sa mall or asa nga magsultita. Tuyon man dinigod. Pastilan sa tayo. Ganihar ka nakakita na ko. Ganihar ka din no. Makita mo tani mo nga gikan din kung mabot ko. Wala sa kamanawag nga ni Akarday din naglingkod. Debbie, no sa magkangawa kami tingog-tingog diha. Siya ay, magkisulti ka magkaan ako. Masa man? Oh. Mahirap magwag ka. Nag-awar ko na siya. Magsulti na ta. Matod ni mo,
Wa kay laing hinigugma. Kinsa man din babayahan ang gigakwas nimo nga naa ka sa likod. Tanawa. Tanawa kinsa ning nias akong cellphone. Si Gina na. Ang akong uyab ka nito. Huwag ko sabay puti pasabot ini. Nga dako man ni siya og tiyan. Og bagwaan naman kini maong picture. Debbie, kuan kining... Sulti ko! Oh, say puti pasabot ni ini, Archie. Unsa? Dibs, sorry. Sorry nga nadugay namin nga nagkawali og mabdos na siya. Gilan ako ni mo! Salvahin ka! Sorry! Sorry! Luya di atong Debbie, no? Oh, Jack. Naluoy biyagin ko niya. Pero, ang masad kung siya may akong pilion. Nga napamabdusan man ako sa Gina. Nga mo'y akong naasawa karon. Nga mo'y una na akong uyab nga milargas Manila. Nga pagbalik niya, kay pulos na lagi gimingaw sa sagusa. Oh, nahirada yun. Kay wa man gid mi klaro nga panagbuwag. Call off ra gud to. Kay nalayo siya nako. Pero kung wa pa mo mablos si Gina ito higayon na. Kaysa may piliyon naman to. Oh, si Debbie gud. Pero saon, lisod man kung isafer na ko nga kung anak ni Gina. Lisod sa kaayog way matawag nga amahan si Dudoy nga mong anak. Mausap. Pero kumusta man ang inyong pagpuyo na Gina? Lisod lagi. Labi na ron nga mabdos na sab siya sa ikaduha na mong anak po. Kay bantayanan mo ng iyang pagbabdos. Gimonitor na siya sa iyang ubi. High blood mo na siya. Uy, lisura ko na. Nya, punan pa nga kanang akong pagpanarbaho, dili permanente. Usahay wa. Usahay pod na. Basig nakinhibawan siya nga akong ma-applyan. Sa imong trabawan ba? Basig may bakante dito, tabangi tabi. Oh, sige man ang pang-hire ang akong itrabawan. Klase-klase mo ng furniture ang produkto, anak. Mau ba? Mga play ka ko dito. O sige, pang-apply. Tabangi ko. Oh, tanawon to unsa itong mahimo. Di lang kong basalig, ha? Nga to nga, mamasin lang ta ba? Basin tayo, madawat ka. Oh, sige, mga play ko dito, ma. Sige, sige. Yun na. Kasado ba mo si Gina? Di lagi. Wa pa. Live-in rami. Pero ang importante nga, magkasinabot mi. Manyara ng kasal kung may kwarta ta. Uy. Sagulit ko tawana ka. Ayaw na, uy. Lahi ragad kung may blessing ang inyong panagtipon. Nga makasal mo sa simbahan. Ay pagsunod na ng western culture nga para nagduwa-duwa. Kristiyano ba yata? Katoliko ba yata? Kaysa mga matas Ginoo, ang pagpuyo-puyo, illegal gina. Wagi na blessing kay kaniya. Sa laktod, dako lang sa. Bisan pag kadaadlaw kang musimba. Maningil ra ba gyud ang Ginoo na Arts? Maningil ra ba gyud siya?
Maayo nun, Archie. Kay nadawat day ka sa gitrabahoan ni Jack. Nasuod ni mong amigo. O, Regina. Gitabangan taon ko ni Jack. Nakasugod yung ko kaniya. Salamat taon sa Ginoo. Bilib ko ng amigo ha, kay sa una pa nga may problema ko, mutabang gina siya. Mau ba? Oh, swerte ka nga nakaamigo kasama niya. Kadiyot, ay manas dulo eh. Naay naman yung pataaw eh. Nagduwa mo to ganiha din sa sala. Basig tuwas kwarto. Sige, akong aryon, naroon magkapanihapon na taan ng daan akong sudan. Nga litson manok. Paborito na magkana dulo eh. Sige, at tuwa kay anda mo na ko alam misa aron magkapanihapon na ta. Kadiyot. Doy! Dodoy! Dong! Dodoy, ayan mo ka! Ay maling anak ka. Basi na sa kwarto. Doy! Dodoy! Oh. Uy! Dodoy! Dong! Masa ba ka? Dong! Ginawa ko. Dodoy, kainit mo. Gina, day! Si Dodoy, init kayo! Dalo na to sa ospital! Salamat kay mo, Jack. Nawag ko ni mo talik di. Tinuod ka gid nga gala. Basta na lang ko ikatabang. Nga nung dili man ta. Pero pasensya na ka. Nga, 2,000 rin taon itong ako nahatag di mo. Okay na. Dako na kay tug tabang na mo din sa publikong ospital. May lang sab kay iwasan nas dudoy si Milanat. Oo, pero dili pa kuno ni kakumpiyansahan matod pas doktor. Pabuton pa kuno ang resulta sa laboratory. Aron may bawaan gyud kuno sa hinungdan nga taas man kay ang hilanat. Nga hapit gani sa mo kumbulsyon. Sige lang. Ampulan ta. Di lagi kapasagda niya. Usubad ko, Jack. Salamat yung kini mo. Salamat ba, uy? Sigbalik ka na. Kung kuwang galing kwarta, pwede man ka maka-advance dito sa opisina. Maka-CA ba? Buutan ka ng amo na to. Nagkan kayo nag-gitabangan. Mau ba? Oo niya, bago pa man ko. Pila pa lang gani kaadlaw nga kong agi. Okay ra ka sa tunga mo? Sanay kong gingon mo. Di pa siigib ka. O, Jack. Pero ang sekretary man sa tong amo ang ipatubang nako. Ready naman gani ang kwarta pag adto na ko sa opisina. Oo. Eh, isultihan ko man tong daan ang sekretary ni Madam nga nakinahanglan kag 5K para sa pag-hospital sa mga anak. Amo to nga, automatic kayo pag adto nimo. Unya, Jack, di na sa kumagdugay. Ha? Ako pa ning ihatod ang kwarta dito sa ospital ni Gina. Aron ko na ikinanglanon, mapalit dayon. Kay mubalik pa ba ko? Sa uton na lang kumuin. Oo, sige. Musabot na lang atong amo. May kinakagawas na si Dudoy sa ospital, RG. O, manarsing. Pero, mao lagi. Napamay tambal nga tumarunon o tiwasunon. Medyo may pressure ba ang mga tambal tungod sa taas nga infection sa dugo ni Dodoy. Naluoy taon ko ni Gina ma. Kay diyot-diyot lang nga magtanaw ni Dodoy kung muinit og balik, muhilak. Ingon anak magid nang kinabuhi sa ginikanan, RG. Dili kita makalingkawas kung gagmay pa ang ato mga anak. Mabitaw ma. Makaot yun, bisa ng dili katol. Maog yun. Tabagin nila ng imong asawa nga dili magpadasi ang kaguol kung may sitwasyon nga ingon ni ini. Kay mabdos para ba na siya? Ang sultihan bitaw na ko na siya ma.
Kadiyot, may gamay kong hinipusan diri. Kuhaon ako. May nalang mapuno-puno sa panginahanglan ninyo dito. Unsa? Manaktak sila og trabahan ti Jack? Uy, nga nugod. Hindi kita makabasol nila, Arts. Kay nasunog mo ko dito sa LA ang ilang display center. Huwag yun nahibilin sa tanang furniture nga display nila dito. Mo ba? Unya, may nadungga na ba kag kinsi mataktak? Dili ka kumapil? Ampo lang ta, Arts. Ampo lang ta. Jack, unsa man ang gitanong sa itong mga kauban nga trabahante diya sa bulletin board doon sa office? Lista na sa mga trabahante nga mali off. Ha? Mao ba? O kinsa man taon sa itong mga kauban ang mali of Jack? Kinsa taon? Arts, ayaw lang ka kuan ha. Unsa kakuan? Kay nga naman Jack? Apil ka sa mali off. Unsa? Kinuo ko. Magunsa na malaming akong pamilya. Mga nakay pas Gina. Unsa ko naman lang sila. Daghan ka na di o gipangaplayan Arts ng mga pandayan. Pero wag ka madawat. Mga igsuon sa tong amo ng mga tagiya ng mga pandayan din Ilaha yan linya ang furniture making o upholstery. Mao ba? Nibaw ka. Si Mama Nursing Town ug ang akong mga ugangan ang nag-agwanta ron namo. Mao na gani kay kunila. Kay makadungog kag bati og sakit nga istorya. Pero ako lang giagwanta. Way kaso ni Mama Nursing kay nagkasabot ako niya. Kay pila raman tayo iyang pensyon. Di gani ko mudawat usahay kung muhatag siya. Huwag yung matabang ni Boss pagkakaroon, Ards. Gusto tigil kong matabangan ka pero lisod sa meron. Api kigod kay may mga estudyante na lagi ko. Ay kabala ka, Jack. Nakasabot ko. Ikaw pa. Nibaw ko. Dili kami still nun. Mutabang kagad kung doon na lang ka. Pasensya na gud, Ards. Okay ra lagi. Pero yun na, nagkarungog kong istorya nga. Nagkabalik na kuno katong akong mga kauban sa atong trabahoan sa ilang trabaho. Gipabalik mo kuno sa stagiya. Ako ra kuno ang wa makabalik. Oo, bitaw. Ipangtawgan sila ni Madam. Ikaluyan siya nila. Nga mo am kumapil. Nga nagtinarong matakos kong trabaho dito. Pwede ka kumadto, Jack? O manghangyo ko sa atong amo? Wala ko'y kapainan ini kay gawas nga ako'y laing trabaho nga nakatunan. Ang pagpamanday ra. Wa sige laing mukuha na ko kay mahal ko no ang akong pangayo. Suway lang pagkikita si Madam dito. Basin pag maluoy siya nimo. Kay gipabalik naman to ang trabaho tong gipang layoff atong miaging buwan. Ikaw naman tao'y wa makabalik.
nga itong amo, Jack. Oh, nas madam. Nagpanaganam ko eh. Kay sukad, wa'yo ko makatubang personal anang atong amo kay tinted glass manggod ang bungbong anang iyang opisina. Niya, diharam ko sa sekretary pod kutob kigstorya. Oh, magkakita na mo karon. Ganina raman na siyang napaabot mo. Ha? Ganiha ra siya nagpaabot ako? Naibaw rin siyang umani ko. Ako siyang gi-istoryahan daan. Mau ba? Batanon pa ba ng atong amo, Jack, o tigwang na? Ay, makita ra mo. Ikaw lang niya tanaw kung unsa. Ikaw, Jack. Sige, tuwan siya dito. Ganina ra to siyang nagpaabot mo. Excuse me, sir. Asa naman ka, Miss Jill? Wa pa man mo gawas, madam. Naing na natunay mo siya nga ni anak ko? Nakita ka niya bisan tinted na ang glass sa iyong officer. Excuse me ha, kay dili buot si madam nga makadisturbo ko sa inyong panagsulti. Okay. Salamat. Naunsa man ko. Kalit man kong gikulbahan. Pero, mayo og buutan man ang kining among amo ug magiluyon. Pabalik ko tingali ko niya trabaho kung magpakilo ilang ko niya. Hi. May bata nga may gawasan ng glass nga tinted nga opisina ni madam. Hello, sir. Hello, what's your name? Me? Renz Gabriel? Renz Gabriel? Yes. RJ for short. May I have your blessing? Ha? Can I take your hand? Sure. Where's your mom? I want to talk to her. I'm going to ask her a favor. I want to ask her a favor to be able to return to work here. She's inside her office, and she told me she knows everything about you. Mau ba? Yes, What about your father? my father. He has another family. Because he chose his first girlfriend over mom. Sige akong gibate. My mom is mad at you, and she told me that she hates you. Usa? Mom, he wants to talk to you, Mom. Kumusta ka na, Archie? DB. Ikaw. Mom, why are you crying, Mom? Stay away from your father, Renz Gabriel. Stay away from him. Siya akong anak? Mom, no. He is my father, Mom. Debbie, unsay... Tinuod ba kini? Tinuod ba kini, Debbie? Oh, Archie. Siya ang bunga sa atong kagahapon. Son of God and found you with His Spirit and His life. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Nga igsoon, kamo na mohukom kung unsay sunod nga mahitabo nining sugilanon nga inyong nabati karon. Hinaot ka makahatag kini kanato og pagtulunan. Nining bala ang mga adlaw sa tong pagpamalandong. Bunga sa kakahapon. Sinuwat ni Glenn Peno. Ubos sa direksyon ni Dino Berungan Eliseo. Music and effects, Ariel Mancao. Sound engineer,
Ricky the Savage Garing. Recording engineer, John Lloyd Gabiana. Apo sa dili pa kami hingpit nga manamilit, tuguti nga atong ipailagan ninyo ang mga artista nga naghatong kinabuhi ni atong sugilanon karon. Sa papel ni Archie, Director Ray Arellano. Gina og Narsing, Director Miss I. Ingrid Vertudaso. Davey, Director Teresa Terol Surya. Dudong, Director Randy Suson. Jack, Director Junjun Karakapuhanes. Renz, kining ubos nyo alagad. Hangtod sunod nga higayon. Inaut-unta nga magpadayon kita nga mamalandong ng mga adlaw sa Semana Santa. Bunga sa kakahapon. Dalit ka na to sa RMN Drama. Tanawa! Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Semana Santa na usab. Mao kini ang panahon sa pagpamalandong, sa paghinulsol o pagpasol tungod sa mga kasalanan nga atong nabuhat. Pero naghinulsol ba ta? Ato bang gibasulan ang atong mga kasalanan? Nagpasalamat ba kita sa anak sa Diyos nga mo'y mitubos sa atong mga kasalanan? Wa, hinuon, kay taas nga bakasyon, tuata sa lingaw-lingaw, nagkinataw-anay nga nangaligo og dagat, muratag mga sundaw, nga giayog bugal-bugal ang atong Ginoo. Ni ay sugilanon nga gituyo sa pagsuwat sa radyo ni Baby Frida Salgado. Pamasin nga makatabang kini sa paghandom nga nagpakamatay ang atong labang makakagahom aron pagluwas kanato. RMN Drama presents Mataglusok sa Luha. A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you left me all alone and feeling blue.
a tear fell when you told me that your love was not for me. I didn't miss the teardrops, but I miss you constantly. Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary, sweetheart. The wedding anniversary. Akong regalo, sweetheart. Nasa nga ako. I'm so happy, sweetheart. Ingon ini kamahal namo ni Janet ang usag-usa. Og wag ko masayop sa pagpakasal sa gwapa na kong asawa. Kaini naman ang gwapo na kong sweetheart. Mga na ta! Dali na mo! Aligre kayo mo din, Hino. Samtang kami sa mama, naghinilakay dito sa ospital. Ospital? Tuwa si mama sa ospital. Nagpaninggit si mungaan pa. Unsa? Heart, biyay na lang ko din nga muasikaso sa atong mga bisita. Uban niyang imong anak sa ospital. Sweetheart. Huwag ka bigyan kaluoy ni mama pa. Okay. Magkuyog ta. Ato na to sa ospital si mama nimo. Unsa man rin nahitabo sa imong inahan? Nagpaninggit siya sa kasakit siya tiyan. Naratol ko. Huwag ko masayon sa ibuhaton ako. Manang gidana ko siya sa ospital. Anak, nasayod ka gyud Oo, naibaw ko ba? Ibaw ko. Kadugay na mo nagbuwag ni mama. Anagdagan niya inyong kasal. Pero, gikasakit kini ni mama ang nahitabo ninyo pa. Naibaw ka gyud. Si mama nimo mo'y nangayo nini nga ipanald ang among kasal. Anong misugot mo sa kadayon? Bata ka pa niya itong hikayo na. Hinungdan nga dili nimo masabtan ang akong pagpangilyo po ni mama nimo. Nga dili niya ipadayon na iyang gusto. Pero ingon siya, dili na siya happy sa among pagkuban. Tungod kay doon na kay laing uyab. No. Mahal ko kayo sa mama nimo. Ug gitahod ko ang among gipanumpaan sa dihang gikasal mi duha. In riches and in poorest. In sickness and in health. Till death do us part. Niyang anong misugot mo ka? Nga magbuwag mo ha? O gipaanal pag ninyo ang iyong kasal. Nangayo siya space. Dili na siya happy uban ako. Okay, mahal ko kayo sa mama nimo. Misakripisyo ko. O gihatag ko niya ang iyang kagawasan. Nga nawa mo laban niyang iyong gugma pa. Nahigugma mo ka kaniya. Tungod sa maong gugma, misakripisyo ko. Kaya dili na siya malipayon uban ako. May pirma ko sa annulment paper. Sakit man sa akong balatian, pero may pirma ko aron malipay si mama nimo. Unya, nagtuo kang nalipay si mama sa inyong panagbuwag? Wala ko masayod. Kaysa diyang naaprubahan ang among annulment. Bidali ko larga pa yung silang nasod. To heal the pain in my heart. Timing kay may nanginahanglan og civil engineer sa New Zealand. Bidali kog apply og natawat ko. Milarga dayon ko. Midali kag larga. Ug wa ka na masayod unsay nahitabo sud sa atong bahay. Mao na ning ospital nga nahimutangan ni mama nimo. Miabot na dita. Kaya, mangita ko kaparkingan. Wa ka sakiti? Nga gibiyaan ka lang sa imong bana? Bisag ni apa ang inyong mga bisita? Anniversary guro ninyo. Gisakitan, uy. Nga kung wa. Pero iyang anak ang ani. O nagpahibaw nga tuwa sa ospital ang iyang inahan. Unsa man tayo labot ni Celso sa iyang asawa, day?
Dili ba anod naman silang duha? Ikaw na'y asawa ni Celso. Inahan sa iyang anak ang nagkinahanglan sa iyang atensyon. Day, dili ba dugay naman silang nagbuwag? O kamo, taod-taod na sad ang inyong kasal. Kay naanod naman si Celso og sa iyang asawa. Ang ilang anak mo ay koneksyon ni Celso ug sa iyang ex-wife. Tabangi lang kog ampo, Wilma. Nga dili lang grabe ang sakit sa iyang ex-wife. Siya, ginisod si mama pa. Magdalit ha, ikaw. Ma! Ma! Di nakasakitan, ma. Niyan ang kanunay mong gipangita. Niyan sa papa. Sakit. Sakit tayo. Gina. Gina. Hain man ang sakit. Niya nga akong kamot. Paikap ako sa sakit niya mong bati. Celso. Ako na eh, Gina. Naunsa man di ka. Celso. Pagadugay sa panahon ka nang ato'y kong makadungog sa ibog tingog. O magakos kag hugot kaayo. Gina. Ayaw ko biyahe. Pa, salamat. Nganong napasalamat ka man? Tungod kay, yatagan mo katumanan. Ang dugay na kay niyang damgo nga, makauban ka. Mahal ko paghihapon ang imong inahan. Sa una, di ko na siya makaon pa. Pero karon nga, ikaw na imuhungit. Makaon na siya. Labing maayo kung mamaayo na siya doon. Matod sa doktor. Don. Oh. Si Papa mo? Diara ko, Gina. Saman, doon na kay pangayoon? Isulti kay akong ihatag. Makita lang tika. Madungo ko lang ang imong tingog. Langit na naalang na ko. Diara ko, Gina. Dili ko ikabiyaan. Gunitan ka na ako, ha? Aron, imong matagamtaman ang kainit gihapon sa akong pagmahal nimo. Tila na kabuntag ang miabot. Nainigmatan ako. Ako rin naghigda nining among katre. Celso, hay naman ka. Umalik ka pagkahana ko.
tanaw dyan, oy. Ayaw pagbilanggo din sa inyong bahay. Na, masakit ka ba yan ng imong kalaki? Bisag pagpanawag. Hawagin buhatan ni Celso. Doon sa nagkahi maitabo sa iyang asawa. Ang kanong wasap ka siya mo pa uli. Gusto ka? Atong bisitahon sa ospital ang iyang asawa? Ayaw, uy. Ayaw. Tingalig masuko ang ilang anak. Ngano masuko man siya? Nibaw naman ka itong ilang anak. Nga anod na sila. Ang ako lagi kahiubsan ni Celso. Kaya wagit siya manawag na ako. Aron pahibawan ko no sa'y nahitabo sa iyang ex-wife. Kung ikaw lang manawag niya? Di masab tumagkon. Mabalik na lang ako sa New Zealand. Unsa ka? Dito may makita si Celso. Usahay mabahay ko. Nga na may sugot ko nga mamalik mi dinhi sa Pinas. Unyag mo balik ka dito sa New Zealand. May trabaho ka pa kang balikon dito day, Jeanette. Dumanagod ang akong gitambag ni mo, good. Ay, pagilis noon, be. Malakaw ta. Manuroy ta. Tingalig mo pa uli noon si Celso. Unya uwa ko. Ay, usahan ang imong desisyon. Ayaw na pagpaabot ni Celso. Usay mong kalibutan. Nagkauli noon sila? O ang iyang ex-wife? Pa, saan mo na yung cellphone? Daghan kayo miss call si tita ni mo, Janet. Tingaling malain siya. Pa, please. Ayaw sa panawag niya nga hindi ako sa kwarto ni mama. Tingalig may ubos niya siya. Oh, adto ko manawag sa gawas. Celso? Pa, itawag ko ni mama. Akong doon sa mama ni mo. Unsa may imong gusto? Wa ka mahibo nga doon na kay ilisan dinhi. Bitaw, no? Mamalit ng takog akong may ilis-ilisan din sa ospital. Gipakuha na ko ni Don ang imong mga sinina sa atong kwarto. Og nalipay kong nakakita nimo nga imo ning gisulob. Sakto man lang gihapon nimo. Gituyo ko baya pagbilin ang uban ko mga karsonis o pulo. Aron kon imo kong pabalikon, doon na dayon ko ikasulob. Ano, mahila ka man? Makadaot ba mo nang mag-uol ka? Kaya maluya ka? Gilakan ko ang nahimo kong sayo. Sobra lang yun akong paghuna-huna sa akong kukalikod. Hinungtan nga nagantos ko. Gina. Pasaylo ako, Celso. Wa kay sa. Busa ayaw paghilak. Pasagdi kong buhilak. Kay ang matag lusok sa luha nga mudagay na karon sa akong mga mata. Nagtimaan kining pagpasol. Nganong dali ra kayo kung nakahukom. Nga ipaanhol na to ang atong kasalan.
Ang mataglusok ron sa mga luha kay imong makita sa kong mga mata. Nagtimaan sa kahinukon. Ngawa matagang tabi sa atong anak ang imong pagpangka. Ang imong pagkabuutan nga amahan. Dili na mo balik ang gikahinugon mong panahon. Paningkamot. Nga mo balik ang imong kabaskog. Pagpakayo. Kining lusok sa luha nga binakaytay sa akong kaapingan. Mga lusok ni sa akong kahakog. Gina. Wa naman unta ko'y labot ni mo. Pero nga nung nangahas pa magyugos pag-agaw ni mo gikan sa imo karong asawa. Nakasabot ka siya. Ato siya. O kung mahimo, dada siya din eh. Aron ako siyang makita. Uy, usa ko ni mga bag. Kinsa may mularga? Ako na eh. Mubiya ka nga wa pa si Celso? Dili na ko balik ko ni Celso, day. Tingali grabe ang sakit sa iyang ex-wife mo. Hinungdan nga wa pa siya makabalik din eh. Nganong dili man siya manawag na ako. Aron pahibawon ko kung sa'y nahitabo sa iyang asawa. Oh, Day! Day! Yan si Celso ay... Mula ka na lang ko ha. Aron mo magkasultig maayo. Mulakaw ka? Imo kong biyaan? Sa diyang mi kong bisal ka na ako sa nahitabo sa imong kamedyoon. Gipaminaw ko ikaw. Gisabot ko ikaw. Pero unsay imong gitugbang sa akong pagsabot. Sa akong gugma. Wedding anniversary na to. Nagantag mga bisita. Pero pag abot sa imong anak, imo kong gibiyaan. Giwudaan mong bili ang tanan akong kahago. Pag-andam sa halandumong adlaw sa atong pagkamagtiayon. Pasilo ako. Pasilo ako. Tawar ako sa raso nga sakitan. Kay wa makasabot sa mga panghitabo. Wa ka gani makahinumdum sa pagpanawag na ako. Masabot naman ginunta ko kung imo kong gitawagan. O pahibaon nga mahal pa doon di ay nimo ang una nimong asawa. May sakit si Gina. Stage 4. Colon cancer. Iya kong ipabalik din eh. Kay gusto siyang nakakita nimo. Kung mauna, tana sweetheart, ato siyang atuon. Salamat sa iyong pagsabot. O salamat sa kalipay nga imong nahatag ni Celso.
ko mahatag. Nagkatakdo lang kitingali ang among kapalaran ni Celso, Gina. Pero, aning kamot nga mamaayo ka. Gusto ka? Ubanan ka na ko din sa ospital. Salamat, Janet. Buotan man di ay ang napili ni Celso. Og, muhangyo ko ni mo. Ayaw pasakti ang akong anak. Si Dondon. Ma, ikaw ang gusto na kong kauban. Ayaw ko biyahe, ma. Gina, mamaayaw ka pa. Malipayon ako, Celso. Nga doon na ako'y kapinlan sa atong anak. Janet, ipilit ko ni mo si Dondon. Ayaw ka bala ka, Gina. Pagkaon ug mahalon ko si Dondon. Sama sa matuod na akong anak. Oh. Ma, nga nang gibuhian mo nga akong kamot. Ma, ayaw ko biyahe. Ma! Magmenyo lagi si Dondon, sweetheart. Pero ang iyang gusto, simple nga kasal. Kuwang ko no iyang kwarta. Makabato na di ay tag-apo. Sige dong, ipaila-ila unya mi sa imong bride-to-be. Og ayaw ka bala ka sa gastuhan sa imong kasal. Kamira si Papa nimo ang manubag. Tinuod, tita? Tita lang ihapon? Mama na dong. Maubay ang tugo ni mama nimo. Naisipon ka gyud nako nga akong anak. Malipay kaayo ko kun imo na kong tawgon og mama. Sana. Nadungog mo na ang isulti ni mama nimo, Janet. Dili usalang kasimpleng kasal ang mahitabo. Bongga gyud dong. Tagain niya dayon mig apo, ha? A fool am I, a fool am I in love. A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you left me all alone. Og dini natapos kining pinalahing sugilanon nga gituyo sa pagpaom ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, matag lusog sa luha. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical Director Ariel Mancao. Soundman Janjan Lara. Recording Editor Lloyd Cabiana. Apan sa dili pa kami hingpit manamilit, ania mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Janet, Miss I. Ingrid Bertudaso, Celso June Pujanes,
Gina, Carol Marie Hikain, Dondon, Jeffrey Cabunada, Wilma, Cecil Cabrera. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. God bless us all. Tanawa! Ulsod-ul ang pagbalaan sa Semana Santa. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang kalibutang Kristohanon muduyog sa pagpamalandong ni mga balaang adlaw sa Semana Santa. Ug tungod ni ini, idalit na mo kaninyo kining pinalahi nga sugilanon na sinuwat ug ubos sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Ikaw ang akong kusog. Ikaw ang kusog ka na ko. Kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema. Walay mahika pahimula. Sa matag panahon nga dag-on ko sa kakapoy, ana ka nga nagdasig ka nako. Sa matag higayon nga daw maluyan ako, ug paingon na nga malupog. Ana ka nga nagligon ka nako. Daghang mga higayon nga mahikalimtan ko ikaw. Apan naa ka nga nagpahinomdom kanunay nako. Sa mga higayon nga paingon akong mubuhi sa akong pagtuo. Ana ka, nga migunit ka nako hugot kayo. Ikaw nga akong Ginoo, ug akong manlalaban. Ikaw ang iwag sa kahayag sa nagkaawp na unta nakong paglaom. Ikaw nga akong Diyos, ang akong kaligon, ug ang akong kusog. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos, unsa man kalayo. Mara ni imong mahatag na kong ikan sa mong sweldo, babe. Pasensya na gid ka, babe, ha? Bitas at uy. Di na mahimo, uy. Di gyud na magsilbi na akong imong kalaki, Jonas. Naibabitaw ka nga na ako'y kas-advance sa opisina. Unyang ako manghod, na maray para sa iyong project sa eskwelahan. Nya gitagaan sa nimo. Ang
Pero, gamay ra magud to. Panghitag paagi taon, uy. Dire ba ko anits kalisod? Tingalig biyaan niya ta ka. Ayaw taon, babe, eh. Naibaw, bigid ka nga, mahal ka ka. Gibuhat na ako ang tanan, aron malipay ka lang. Ay na, araman di ay na. Gusto man kaday kang malipay ko, nga di man ka maninguha. Aron mo kita ka og doble kaysa naanda ni mong agis trabaho karon. Sige, sige. Maningkamot ko, babe. Promise. Buhaton ako ang tanan. Akong dublihon ang akong paningkamot. Isaad ko na nimo. Kana, manay buhata. Ayaw ipakita sa istorya, uy. Buhata. Naibaw bitaw ka kung unsa giti ka kamahal, unsa ka kaimportante para nako. Ikaw ba yun ang akong inspirasyon ni kinabuhi ah. Maong ayaw gid ko kadagig lapat, Jonas. Kung unsa akong gusto, dapat na adayon. Ayaw tugay-tugaya. Aron dili ko mawa nimo. Oo. O laki, babe. Day off man rin nimo. Lakaw na. Panglaba dito kay duha na kasimana ng mga labanan dihang naglaundok. Oo, gidi ka makapanglaba, babe. Ha? Saka? Manglabagid ko? Aron madaot ning ako manicure? Buko man ka, uy. Mindset ba? Mindset. Baway sa ko kadyan. Humalabit ako pang waswas. Igo na rin na akong iyayayon niya ang ako mga nilaban. Kasakit sa kong buko-buko hawak. Babe! Jonas! Oo, usaman, babe. Tutuman na na ako, uy. Why luto ng rice, babe? Wapoy sudan. Gutom na kay ko. Babe, pagdalik yan sa nagtak ang sa rice cooker, babe, kay mga hay-hay pa magkukunin ako mga linabhan. Ay? Huwag pa kung mamasagitan ako ng kay drama, dili. Ikaw na lang, good babe. Please? Sige, sige. Ako na, babe. Unya na rin ako tiwason og pangahay-hay. Magtakang sa kog kanon. Iba, gutom na ba ya kay ko, babe? O, lagi. Nana, babe. Pamina ko, malor na. Taga Santo Anak. Pastilan, oy. Panagsad naman lang kang masuroy dinis ato, oy. Naibaw na ka, ma. Naalaman taon ko'y gikatipon. Unsara gani ni karon nga nakadalikyat kog hapit nga ri. Gikan sa trabaho. Pastilan. Di na, gyud na. Maunang imuha, Jonas. Malor na. Labihan ni mong nakapaulipon at bayhana. Hilas, murag kinsang datuas ila. Malor na. Sa relasyon, kinahanglan nga naay mo paubos. Aron nga malikayan ang kasamok sa pagpuyo. Ay, mao ba? Nindot. Pero mo prangka na lang gyud ko ni mog sulti ha. Kay imong mga igsuon di man pakaprangka nimo gud. Ha? Unsa man ma? Namili man kag babae nga labihang bati ag batasan. Malor na. Dili baya kay ako ra mo ay nakabantay, kun dili apil ng imong mga igsuon. Ito ma. O sanay ako nakitang kinaiya ni Mika. Pero, siya man ako na. Nahigog mamang ko niya. Mao di ay nga tan-aw ko nimo murag wa kay atiman ni Mika. Ako may dako kayo og gugma ni Mika, ma. Og buhong ka isa sa akong pag-atiman og pagpangga. Unya ikaw, ngano man tangwa man kaniya atiman na Jonas? Ma. Sabton ko basab nga kuwang siya og gugma diha nimo. Malor na. Sa bataw ng matanga sa kinabuhi ang imong gisudlan in taon, uy Jonas. Malanggit na ako si Mika, ma. Labaw pa sa kong kinabuhi. Siya ang tanan alang nako, ma. Pastilan. Pastilan. Unya unsaon na magkahagmasakit ka simbako no? At imanon ka kaan na babayhan na Jonas. Patay ka niyang gapita, Kuya Jonas. Homing?
Awit taong sadyang nangayo ko ni mo para project na ko. I-chat ragi ko ni mo kuya. Huwag kumatos inyo kay lakig batasan sa timika eh. Pasensya na gid ka ha, homing. Yain ang bayan na kuya eh. Tidak kang babae kay Ilis na. Gwapo ni mo. Homing. Kaluoy taon sa akong anak. Ni daot in taon. May kani kay wa dinhi ang uban niyang mga igsuon. Makadungog gitunta sa mga istorya nga bati bahin sa iyang gikatipon nga si Mika. Na, Oy, si Do Jonas tong gikan din eh. o Manoy Efren, ang imong pag-umangko ni dalikyat og duaw tao na ako nganhi. Uy, halos wa naman ko magkailang Do Jonas. Medyo mihugo manog maayo. Kadako manog na usahab siyang pamayhon. Manoy. Murag, wa may atiman sa kaugalingon. Na naman untay ka live-in nga makatiman niya. Ay nasugamak magbabay nga di makamaong mo atiman, Manoy Efren. Babaeng tapulan og damak pagyod. Na muray gidang at unsa gud di ay. Nagpakabuan sa iyang gugma nga siya ray nakasabot, Manoy. Gihimong underdesaya sa babae nga nabuangan niya sa iyang gugma. Pastila na'y daghang babae, oy. Antos podoroy niya nagklasiha sa babae. Naun sa baya si Do Jonas. Nahimo manintaon siyang bugo sa gugma. Maoday na dugay kapag abot. Kay miadto pa day ka sa imong inahan. Babe. Nay, mga plato ay, mga hugasan diha. Dugay na kay nang naghuwat ni mong abot ka. Ipanglangaw na lang na diha. Tempang, ano? Kadagkan man ana nga ikaw raman ang tang-usa dinhi ang nabilin sa bahay. Unsa man nakay mga bisita ganina, babe? Saba, uy, daghana sa di mo pangutana, uy. Pangugasin na na diha. Kay mo tanda po sa Lidas Netflix. Babe. Ako rang bahala, ana. Mahal, tala si Jonas. Ari ako diripi. Naay kayo. Sige, mahal. Wala na ko diha, mahal. Okay, maghuwat ko ha. Pagdali pa ya. Bye, mahal. Jonas, panid-i ko nagsuway ng kalib-ini mo. Kay kuwang yung kus pagtuo nga iyang igagaw ng ginganlan o dundun. Lira. Ako, concern lang ko ha. Kay dugay na biya tama nagigala o kauban din ni trabaho. Wa magkuy pagduda. Igagaw man aniya ka ng dundun nga suod niya. Mauman kani nga panid-ani mo. Kinoon ko. Ikol ba anam hinoon ko niya nang gisulti ni mo karon ako, Dira? Naluoy ko nimo. Mao nga, mahal ang nag-ingnon ko nimong nagminaritis ko. Basta kay makatabang lang ko nimo. Basta kay ako. Kampante kay ko nga, wa magbinuang na ako si Mika. Hoy, Jonas. Kanang dundon, nasigihan ni mong mention sa matagi kayon nga magsulti ta. Nagturda lagi ko.
Nga dili na niya igagaw. Huwag ka lagi gagkunahon na. Hala, grabe ka ha. Imong kaugalingong pagbati na sad kuno mo oy tagai og dili. Nakita lagi na ko, ma. Laing lalaki ang gikauban ni Ate Mika. Labing gi sila. Uy, huming-huming ka ng baba ron mo ha. Pataka lagi nag-ukab na. Sa tinuon mo ko naman. Kinuo ko yung taon. Kaluoy sa maguwang mo, mauna. Ay, sa ng Kuya Jonas, may. Kay namili siya babae nga, sosyalera kayo. May gwapa ra ba? Puti lang. Stoy, hoy. Hinawayon ko ni mo, huming. Sino nga yun? Tinuod man ko. Ang ganahan yung gay ko ni mo, mahal. Uy. Mahal. Ako kay nakadesign akong biyaan ako si Jonas. Ikaw man gano'n akong gusto ikauban, good mahal. Mau ba? Dili man siya. Di ay. Kung mau na. Sige na. Panghipos na si mo mga dadonon. Kay, adto na ito ipadayon sa akong gipuyan atong labing-labing, mahal. Mahal. Ipuso na lang ako, mahal. Mga bisti, mahal. Sige. Wala sa kuhan. Mas may ini. Tabangan ti ka. Aron madali ka. May gani kay misugot na po ng among bus. Puman ako pasabta. Diyos ko. Huwag ko may baho kung siya akong reaksyon niya. Sa ako niyang maabdan dito sa among gipuyan. Okay na. Andam na yung mga dadulon, mahal. Andam na. Salamat, mahal. Happy kid kay ko. Kay makaupan na kita kakanunay. Happy? Happy sa gay ko. Nga magkauban na niya ta. Boss man. Ay. Oy! Usay, buti pasabot ini. Jonas? Kuyawan mo lang tani mo, Brad. Mika? Babe? Usay, buti pasabot ini. Kinsa kinitawana? Mo ni siya. Si Dondon. Ang imo igagaw? Agaw ba, oy? Kabugo ba yan ni mo, Jonas, oy? Mika? Mauni siyang tinuod na akong gimahal. Si Dondon. Ang lalaki nga kaya niyang ihatag ang tanan. Dili parehas ni mo nga sinsiyura. Kawa ko magdahom. Nga makahimo ka na ko ni Mika. Kibuhat na ako ang tanan, pero ganong kuwang paman para ni mo. Ay, mubiya na ko ni mo. Mukuyog na ko ni Dondon. Pero babe... Inutil ka. Wa kay ayo. Bogo ka, Jonas. Mahal? Tana, mahal. Tana. Mika! Babe! Babe! Ayaw pada sa problema. Ipakita nila nga dili ka affected, nga dili ka loser. Salamat, Lera. Salamat kasi mong pagdasi. Gibiyaan ka.
Giilisan ka og lain. Okay, pasag di. Iya man ang choice, Jonas. Pero, pwede pa. Hatagi og bisan jutay lang nga pagpangga o gugma ang imong kaugalingon. Lira. Kalimtit og bayhan na, Jonas. Padingkabot aron mausab nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Malor na. Naidagang babae kuya, eh. Kalimti na itong maluibon. Huming. Ako na si Kalimtan. O, ningkamo sa ko nga muasinso sa akong kinabuhi. Kana! Muni sakto, kuya. Naaram din na. Jonas, angay lang nga malipay ka mintra sa'yo pa, hindi pa nimo siya asawa. Apan ipakita na siya kung unsa siyang klasiha. Isabtan mo tingali ako. O, Tiyo Efren. Salamat kay Tiyo. Angayan nimo ang mulampo sa kinabuhi kay tarong ka man og buutan nga pagkatao do Jonas. Salamat sa pagkuyog mo na ako, ha? Naaragid ko permit, Jonas. Dali. Manag ko tagkandila, Lira. Wa pa man magsugod ang laing schedule sa misa. Sige. Tana, Jonas. Nabusog ka ba? O, Jonas. Salamat, ha. Imag yung ko pa akong diet, uy. Di pa kaon yung kunimo. Daghan ba to? Ako nga ngay magpasalamat nimo. Kay wagi ko nimo pasagdi sa panahon nga broken-hearted ko. Imo kong gifix. What are friends for, di ba? Pwede ba mas labaw pa niya na? Uy, kasi mas labaw pa anak pa? Lira, I love you. Labaw pa sa kay Kala. Jonas, imo lagi kong gipakalitan. Tungod kay kalit masab kaayo nga nakaamko ang akong kasing-kasing. Nga love dati ka. Ug kinalansab ko sa imo kugma. Basta ka naaragid ko pirmi nimo. May relasyon man tao, ha? Dawatang ako kugma. Please. Nawa no dahi mo ang pakikugma kang Mika. Ikaw nga kong kimahal, Lira.
gimahal sa tika, Jonas. Salamat, Lira. Ambingan tigit ka. Ug ang imong kugma nga rin ako. Hello, my love? Jonas, si Fred kini, ang amahan ni Lira. Oh, Sir Fred. Ay, ikaw man din eh. Unsa may akong ikalagad ni mo, sir? Nganong nanawag bang ka? Lagaw na yun dahil sa ospital. Ipangita ka ni Lira. Ayaw pagnugay. Oh, ospital? Asang ospital ah? Ano mo pagkabusulti na kung pahinsi mo sakit? Dili na ko magdugay. Salamat sa imong love. Sa happiness na imong gi-share na ako, my love. Sir, unsa iyang sakit, sir? Systemic lupus erythematosus. Tridor ang mao sakit. Ugwa na mo dam. Namusan ko sa ingon ini. Ubos na kayo ang iyang immune system. Kinuha ko. Lira, my love, pagpakalikon. Pagpakaayo. Tukod sa tugma. Mahal tika. Mahal kayo tika. Diyos ko, ikaw ang naghatagan ako kalikon o kusog. Bisan taliwa sa ako mga kahuyangan. Maluwi ka. Ihatag na ako ang babae nga tinuray nga naikugma o nagmahal na ko. Ligaw na sab siya. Ug ayuhan ni iyang gibati karon. Maluwi ka. Maluwi ka, Diyos ko. Mugawas na ko. Okay naman kuno ko, matod pa sa doktor.
Dili tingalin ako makayakon. Mawa ka na ako, my love. Mahalasap ka ayo, tika. Himuon nato nga kaligon ug kusog ang kugma ug ang himaya sa Diyos. Diyos ko. Salamat kay magyatag na ko ang akong gipangayo. Daghan kay salamat. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika. Bisan og maglakaw man ako taliwa sa kangitngit o gilibutan sa ako mga kaaway. Apan ana aka o akong Diyos nga mao'y tinubdan sa akong kabaskog ug kusog. Liguna ug dasiga in town ako sa adlaw nga tanan. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Ikaw ang akong kusog. Tagsulat, Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menuza. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording technician, Lloyd Gabiana. Tuguti nga mong ipaila ang mga naghatag og kinabuhi ng maong sugilanon. Sa papel ni Jonas, Randy Padayaw Suson. Mika, Marites Parba Albores. Dundon, Oji Kumpuk Rakasa. Mama Lorna, Jennifer Dato Menuza. Lira, Ingrid Miss I. Vertudaso. Huming, Aldwin Acorda. Tio Efren, Vinjumar Caballero. Inabagan ni Ricky Bangis Garing. Sangan sa RMN Production Center, ako si kasamang Marvin Sanchez Caballero mo ingon kaninyo, hinaot nga ang kahiusahan, ang kalinaw, ug ang gugma sa Dios magauban untak kanato sa kanunay. Tatak RMN. Sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw. Tanawa! Kausap, Pauli. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Giuhaw ako. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Dili ba ang panimay? Mao man unta ang dapit din bation nimo nga luwas ka? Pero nga nung diniring atong kaugalingong panimay man ko naguba, ma. Mahimo magbisan makausa lang. Magpakainahan ka na ako. Labasin sa kuma.
Ang RMN drama tuyong nagmugna ning pinalahi nga sugilanon nga naguluhan. Esperanza. Dili ang mga pagsuway ang makapahimuwag kanako kanimo. Akong Ginoo. Is dark with no light in sight. I will stand in faith, I will trust my King, for he walks before me, my soul shall sing. When God leads my way, Magdali ko pa uli. Aron makaluto na ko sa dili pa mumata si mama. Magkapit na lang akong sardinas sa tindahan. Tanawa ninyo. Tanawan nyo ng anak, ha? Tanawan ng anak ni Marita. Sige nang naasimbahan. Sige na, permanente nang makita na ko sa simbahan. Ingon unta ni Ana ang ubang kabataan, di kay magsigirag yung punga silang cellphone, o baka ha, maglaag-laag. Ay, sus ninyo. May na lang magkuha ng sasayang inahan. Madapat ay kampo. Nang Susan, may hapon nang papalit ako usa ka sardinas nang. Kakadiyot. Di araday, oh. Salamat nang. Di ara kong bayad nang. Oh, salamat. Ay, ayaw tagdangi mong mga kuhan, ha? Kini mga himantayon ka ganina, day, ha? Pagbida ng mga tao din sa ato, hilaptanon sa gining uban. Nang, ato na ko nang. Ay, buutan nga bata, kugihan, relihiyosa pa yun. May laglagig dili mapariha sa inahan. Awas, sabre pa dong. Magbaligya sa punya sa iyang dungog. May kauban na sa kinalaki si mama. Ma. Mayo kay ni aka na. Ay, dugayan ni mo na uli, oy. Mihapit ka na sad sa simbahan, gikan sa eskwelahan. Noong sa mangka, kada adlaw na malangkang tuwa dito. Mula pa sa bekas langit, ana, Jine. Lipay tang half day ka karon aron nga makatabang-tabang ka dinis bay kay daghang kay dinhi mga trabahoon. Adto sa noong ka magyampungad sa simbahan. Hilom na, sam ka. Angay kang malipay nga. Naa sa simbahan magkanunayan ang imong anak. Nilipres ng ubang mga bartanon nga sayo kayo naguyab-uyab. Para ba ning anak nimo? Sa kaninganan niya? Jine. Ay, na Jean. Ako dahil si... ipalailas ako na ng imong anak ba? Dahil nasa doon nga ako mo'y magpailas kung kaugalingon niya. Sorry na, good. Jine, si Tio ni mo, Oscar. Ako siyang uyam. Ani na siya po yung uban nato, sugod karon. Ma, pero... Sige, nalakaw na tos kusina. Pagluto na kay gigutom na mi. Unsa may dani mong sudan niya? Sardinas. Kaway ayaw po ni mo, eh. Huwag yung ka makapangayo dito sa pare sa madres kung bintong karne. Kada kag-koleksyon na diha kada misa, Ikaw no. Kalami anang sardinas, dahil Jean, humani mo uglong agday, dagal yung atos merkado, ha? Pagpalit itong litson manok, aron magkakauntag lami. Siya ba? Maginaya kong ganahan ni mo. Ay, dili dyan ka daw. Ochi, usa pa may gipaabutin mo diha? Lihok na. Oo, ma. Day? Tio Oscar. Sorry ha, wala ko tiyo ang pakuratan ka. Kuan ba?
Ako na yung mangugas din eh. Ayaw na, tiyo, oy. Ako na. Sure ka? Tabangan lang taga. Gamay raman ni tiyo. Ako na lang. Sige, ikaw magigo. Katug na o niya ha, humanin mo diha. Sige, tiyo. Oscar! Dali na ga! Oh, nana! Doon sa nagkusmama ni mo ha. Imo din yun. Unsa man ni tiyo? Kwarta para baw ni mo ugma. O may klase ugma, tiyo. Sa bado mo dito, no? Sige, dihan na lang na. Masinog may ganahan kang paliton. Kung makuha nga na, ingnalan niya ko, ha? Ay, lagkay kog na ko. Pagkasamaha ko nga imong matuod nga mahan, okay? Sige. Muna na ko sa kwarto na mo ni mama ni mo. Good night. Tiyo, nganong niya ka sa kong kwarto? Kakon, gikan mong ko sa, gikan ko nangihi ba? Nya, nalabyan ako ning imong kwarto nga abli, ug nakita ta ka nga way habol. Mao nga gihabulan ta ka, kay tingali tugnawon ka. O niya, o baka lamong kon ka. Ano gon kayo ang hamis ni mong panit? Sige, day. Magawas na ko. Katog na nagbalik. Sa'yo pa kayo. Ako na lungag. Pahuway kay Sabado maron. Ako na'y bahala sa kusina. Dili mahimo, tiyo. Masuko si mama. Ay, ako na'y bahala ni mama ni mo. Higda lang nagbalik, ha? Sige na. At imanon ta ka kay Papa na biya ko ni mo. Panggaon ta ka, Ma? Ngiga. Mao pa may pagbangon. Naon sa kabaya, wa biyay klase ron. Ay, pasagtiigod nga matiman sa nato ang bata. Dili kay kita mo'y atimanon. Kadungog na ka ha, Jine. Buutan kay stiyo ni mo. Mong ayag yung pabadlong, ha? Lingkod na day. Ikaw na. Nay scrambled egg. Niya, buwad ug hotdog. Salamat. Sa man gusto kag gatas. Kay palitan ta kag dali-dali sa tindahan. Ayaw na, tiyo. Salamat. Kaswerte gina ako ni mo ga. Uy, nga nakapares ko ni mo. Mas swerte gyud ko. Ikaw pa. Ma, muadto ko sa simbahan unya. Mutabang ko pag-decorate para sa Flores de Mayo. Simbahan na sab. Kadaghan og trabaho uno din is bayan Jine, oy. Ay, pasagdi ko ng bata, God. No, sa mga simbahan man na. Gawas na lang kung magtagbo-tagbo na dito og laki. Masuko gyud kog apel ni mo ana day. Kay ano ugon kayo, bata ka pa. Di may mo nga mag-uyab-uyab ka na. Human sa eskwela. Ha? Soy, naminaw ka, Jine? Ma. Ay! Sa mga... Yobom lagi ka. Inom sa tubig ko. Umano kaon na inom niyag tabal, ha? Dahwa ra ni, oy. Tunog ra ni. Mabalik na rin kong trabaho sa club unyang gabi eh. Maong ayaw pagdugay pauli ha, Jine. Ma. Salamat sa imong pagtabang karon dinhi sa simbahan ha, Jenny. You're welcome, Sister Therese. Kalipay na ko ang pagtabang ninyo. Buotan og matinabangon kag yun nga pagkabata. Salamat. Sister,
Dili ba lisod ang pagsud sa pagkamadre? Kung gitawag kaniya, aron sa pag-alagad, o bukas ang imong kasing-kasing sa pagserbisyo kaniya, way lisod ug imposible, Jenny. Gusto kong maparehas ni mo, sister. Ganahan sa kumahimong madre. Oh, dugay ko mo na uli. Sa simbahan na yung kakagikan? Dahil, Derewe. Tiyo, tiyo nga no. Check up po na to kung wabay mga timailhan. Tiyo, ayaw tiyo. Simutang gani ko sa mong liog kung wabay ka manimahong laki. Tiyo, buhiin ako. Tiyo, Paubos mong blouse. unsa? Pagdali. Atong tanawon kung wabay puwa-puwa nga gitaguan niya. Dali, be. Tiyo. Ako na ipaubos. Tiyo, dili ko buhiin ako. Tiyo, sa pa... Samang ka. Takmod ko nimo. Wako'y dautang buhato nimo. Bisiguro rin ako nga wa ka magbinuang. Inamahan na rin ako nimo. Wa ko magbinuang. Wasa kong unahuna nga manguyab, tiyo, kay gusto kong magmadre. Unsa? Excuse me, tiyo. Mag-ilis ako. Pagdali kami niya po na ta. Busog ko. Gipakaon kong si Sir sa kumbento. Kwarto sa ako. Yay. Lihay ka na eh. Magmadre ko no siya. Pitar po na. Kanukon ra. Nanok na Ros Jenny. Akong liliyon sa kwarto. Paimuslan akong higayon nga dugay pang nauli ang iyang inahan gikan sa club. Lakman. Ay, muramag nagkatimaho. Unsay gamit sa lugit? Nainanaw kong bayo. Wag yun magkabantay nga nakasuod na ko siyang kwarto. Ayay, napukas ang habol. Di ka magmadre, day. Kay ang kunun taka. Tiyo, yun sa... Ayaw pagsapa. Kita kay ni. Seryo? Kung musinggit karon, tungkabong taka. Ug isunod ko pagpatay ang minan. Tiyo, ayaw. Ayaw malo. Ay, ko lang pagsinggit. Mapatay ka gino. Tiyo, ayaw. Manuwi ka. Tiyo, ayaw. Ayaw. Bueset! Oh. Sa'yo ka malagi na uli. Way, customer? Wa. Kaya hadlok nga matakdan sila sa akong... sa akong ubo. Mga animal, mga hilas kayo. Labang panghilas ang bayot. Gabaga lang simbod at niya. Inyong floor manager? Wala ko. Gitaktak ko sa club kay yaway na ko ang usa ka customer. Dili na kuno ko pabalikon kay tiguang na kuno ko ug dili na mahalin. Ha!
Hilas yun. Ay! Tayo pa. Ngano di magkagikan sa kwarto ni Jenny sa akong pag-abot? Ha? Oy! Ako rang gisira kay ablim ko ng pultahan. Ano niya no ng mga lamok? Aw. Pukaon na lang. Nako di kay magpainit kong tubig kay aron mga piko. Ayaw na. Ha? Pagkaon pag yun mo ng bata, pilar may pag-init. Ako na. Ay, bisit. Bisang saan na kong daginot sa kwarta. Wanag yung ko'y makuot. Sapot ka na saan? Isa may sapoton anang wala mo ko'y kwarta. Sobra si mana kung may trabaho. Bisit, oy. Bisang saan na kong pusing sa eskina. Wanag yung mo punit na ko. Sa pumusay mo, punit ni mo nga sige yung kag... Wanda, sige mo lang kag ugak. O, na di kwarta o. Palitig bugas ug sudan. Kanang lami ha, aron makakaon tagtarong ng kanang anak nimo. Maluoy tas bata ug tarong kaon. Ay da, ambot lang uroy anak niya. Nga may gawas-gawas hapit diya siyang kwarto. Ipangutanan mo ngano? Ay waoy, kapoy. Da magawas sa bitaw na ganahan. Siya to na ko. Ipalit tag bugas ug sudan ha. Sigun sa say gamita nimo anang kwarta. O lagi oy. Ay, sugoon ako sa Jenny's Eskina og duha lang ka kilong bugas. Unya beef loaf para sumsuman. Jenny. Jenny. Hoy. Nagsige pa magukag bukot dihang kaalim mo otra. Sa manggilantan ka. Ma. Di man day kainit to. Sige magkagbukot. Sa manuwa na sa kamusod si mong klase? Ma. Unsa ba'y gihilakan ni mo, oy? Ay, si kinuwi diha. Sa bangon. Bangon na diha. Palitik ko dito og bino og sumsuman. Unya, 2 ka kilong bugas aron nga may malungag taon niya. Ma. Paghilom ko nun, Jenny! Ano naman ka? Si Tio. Oh! Si Tio. Kaya naman as Tio ni mo? Si Tio. Ay, unsa lagi? Kasamok ba, oy, dugay magkasulti? Nga, no? Akong gilukos. Sa? Magilukos ko niya. Gilukos ko niya. Wa kay igabaos? Huwag kang pakitay kayo sa tao, mauna imong buhaton? Imong tumutumuan? Kaysa ba na imong buhay na to kung wanas tiyo ni mo din heron, ha? Tuwag! Matinurong akong gisulti. Hilam! Ha? Hilam ko din ka gusto padungol ko din ang babali mo na! Ayaw yung papatakag panabi sa uban, ha? Kung dili ka gusto palayason, di ka din eh! Nagkasabot ka! Ora na imong mahimo. Sige ka nag-inom. Wala gani kay lami, palahubog ka pa yun. Anak ko lami. Kaya bi kay nakapahimos na mga kagmaayo na ako. Sa to? Ako nagkapahimos? Ha? Kapahimos ko nimo? Sabi di ay. Di ba nga linlain namang laking nagpahimos nimo? Agarboy inang akong nong. Ikaw mas kung kanibal ka. Tamang! Gusto na, Oscar! Gusto na!
Gusto! Gusto na! Gusto na! Gusto na, tiyo! Gusto na! Mas may paning anak ni mo eh. Kay may hinungdan pa. Dali, dali, dali. Ikay akong pahimong tanday. Tiyo! Tiyo, ayaw! Dilit ko, tiyo! Dilit ko! Ma! Natabangin ko, ma! Natabangin ko! Unsay imong buhat dun sa ko anak? Tiyo! Sige! Tiyo! Na! Ganun tamur patay ng mga buwanga mo! Diyan ka lang! Ayaw pagpangilabot, ha? Kuhaon ko lang ang akong bayad sa pagbuhi ninyo! Kare! Kare! Oscar! Oscar! Jenny! Maayong adlaw, ma'am. Ako si Sister Therese. Kailami sa imong anak na si Jenny. Niya pa siya? Kuan. Wa! Tuwa siya nga puwas probinsya. May bakasyon. May bakasyon? Ay, mauday nga taon-taon nang wa mo ato sa simbahan. Kay gikan sa eskwelahan, mula hus magidunta atong bataa sa simbahan. Wa din eh. So, may live ka to yun, sister? Wa na. Kung mobalik na siya, palig lang kong ingon nga, mihapit ko, ha? Sige, mag-inon. Sa sunod, kung may mangita gani sa imong anak, nga iyang kaila, inang wa din eh, ha? Kasabot? Oo, Oscar. Di mo gawas din sa bahay nga wako. Og di isa ko gusto nga makigsulti mo ni bisan kinsa. Hibaw-an ganin ako nga misupak mo. Patyon tamo suway pagduwa-duwa. Oscar. Ang ako mga gamit. Ipusa og ibalis kwarto ni Jenny. Kami na magdog. Kay luod kay kay. Oscar, maluoy ka. Unsa to? Gusto ba na? Nagsulti ka! Wa! Lagi. Tarungap. Maligo ko. O ginikahuman ako kinahanglan nga mabalhin na ang akong mga sininas pikas kwarto. Ma, kang kinsa ng mga sinina? Kang tiyo ni mo. Anhin na siya uban ni mo. Ug musugot ra ka. Wa ko'y mahimo, Jenny. Ma, madili ko. Ayaw na lang pagsupak aron dili ta mapasakitan. Ma! Di ba ang panimay mo man ang dapit din bation mo, luwas ka? Pero nga nung diniring atong kaugaligog panimay, diniman ko naguba, ma! Mahimo magbisan makausa lang, magpakainahan ka sa nako! Labanisan ko, ma! Ayaw kay nabaliliday mo. Sige na, gawas na. May buhaton pa ni Jenny. Oscar. So, ma'am, gawas ka di. Ma. Oscar, maluoy ka sa akong anak. Ayaw! Ayaw! Unya, di ka maluoy ni mo. Gusto na! Gusto na! Ayaw! Ayaw! Kahit kaguha, giing ng gawas! Oscar! Oscar! Ayaw! Ma! Kinuo ko. Hindi ba ang panimay? Mo man ang dapit din bation mo nga luwas ka? Pero nga nung diniring atong kaugalingong panimay man ko naguba, ma! May mo magpisan makausa lang, magpakailangan ka sa dako. Labanisan ko, ma! Jenny!
ni nato sa makadaghan. Sige, pagyapo kag balibad. Ikaw nang akong asawahon karon. Kay mas lami ka. Dili. Alang si mo pagguba sa kinabuhi sa akong anak! Abi! Ina, nakulay mo, anak. Mama. Sorry. Uwa, ina. Dili, ma. Dili. Piran. Sa... Ma. Mao ka na. Ang ibanghan kunta ni mo. Ihang nataw ka. Esperanza. Paglaom. Anak. Ayaw pagpagawa sa paglaom. Ipadayon na ang kinabuhi. Ma! Tabagin ko ninyo ang akong mama! Mama! Napahimutang na sa iyang katapusang kapahulayan si Mama. Gusto kong mahayan ang Ginoo, sister. Kung anong gitugutan niya nga mahitabo ni ako. Nag-irusara na lang ko, Sister Therese. Dili, Jenny. Bisan kanus adili ka mag-inusara. Bukha lang ang imong kasing-kasing ug pasudla siya pagbalik ni ini. Kay naara siya. Kanunay nga nagmahal kanimo. Anak, hinaot pa unta nga makita mo paghihapon ang paglaom. Luyo sa mga bugat nga pagsuway. Nahibaw kong dili sayon. Apania kami nga andam nga mutabang umugiya kanimo. Husto ka, sister. Dili ang mga pagsuway ang makapahimuwag ka nako sa atong Ginoo. Sister Therese, may luna pa ba ang kumbento alang sa mga sama nako? Dako kining bukas alang kanimo, Jenny. Kupot sa akong kamot, anak. Ug tabangan ko ikaw sa pag-atubang sa pag-ong paglaom.
esperanza. When the storms of life are raging high and the night is dark with no light in sight. Og din ni manghigala natapos kini sugilanon nga gituyo pagpahaom atol ning panahon sa pagpamalandong. Sugilanon nga naguluhan Esperanza. Tagsuat Marites Parva Albores, busa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spener Joel Pense, recording editor Randy Tayad, soundman Janjan Lara. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Ginny, Jennifer Dato Minyusa, Oscar Ray Arellano, sa papel sa madre ug sa inahan Teresa Tirol. Inabagan nila ni Oji Kumpuk Rakasa ug ni Aldwin Nakurda. Sangan sa RMN Drama, kini inyong sa kanginan Joel Binsi manamilit ug muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. To the hills above, for my help comes from the Lord of love. When God leads my way, I will not be moved by the winds, by the waves, by the trials I face. I will stand on His word, I will rest in His truth, for my God is my rock, I will not be moved by the winds, by the waves, by the trials I face, I face. DY Adios! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Pagpasaylo. Ikaw nagbigay ng kagalakan. Ikaw nagbigay ng buhay ko. Alay sa'yo ang buhay ko. Pagsita mo, Jesus, sa iyong mga anak. Usa ka malipayong pamilya ang naguba gumikan sa usa ka trahedya nga gituho ang mugna sa taong dautan. Apan lain ang nag-antos sa maong kasaypanan.
Magsugod kining atong sugilanon sa usa ka malipayong pamilya. Ang pamilyang Hernandez. Para sa kaligtasan ng iyong anak, ikaw ay nagbuwis ng buhay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, nak. Happy birthday, anak! Oh, blow the candle rin. Sige na. Ayaw sa, anak. Wish una. O sa may imong wish? Wish na ko, Papa and Mama, akong pangayoon ni Papa Jesus nga next year na nako'y baby brother. Ha? Para jere, matay. Murag, imo nang ipangambana magmaayo na. Kaya murag, oh, special gini mong giandam nga ilim nun. Bitaw pre, murag sit side mo ning binuha pre. State side. Oo, bilang sit side. Natural. Special yun ako mga bisita. Mga lagi. Magkamantay ka ulian klaro kayo. Oo, ini ko yan Subay sa kanal ini pre. Sabi mo, kamo pa. Nagkadugan niyo hubgon. Pero ako'y paniguro ninyo, pre. Hubog yun lagi mo ron. Kay kanang binuha, wa na maginusara. Usa na kakarton. Patay! Dong, napay mo mga bisita? Oh, napa. Muli na nung taod. Nagkuha na kong ice diri sa ref. Ikaw, sa magiduka na ka? Murag giduka naman ko Muna lang ko ni mas kwarto ha. Si Inday. Tuan na siyang kwarto, natuog na. Sige, una lang dito. Musunod ra ko. Muli na ni sila nung taod. Pre, wala. Hindi na makayas kong power, pre. Wala na po niya, pre. Ayaw sana pre. Sabi ni siya rin na ni mo Wapaganita mo kurutan na auto pag hindi mo sa kabutilya. Wala na niya, pre. Basta kayo, hindi na ako kaya. Wala ko niyo. Hina, pre. Nausa. Nausa mo nga. Ito ko Ito na kayo, basig kanal ka agi, pre. Kanal ka taon. Sige lang. Pre. Wala ko niyo. Apig, pre. Hinay, pre, ha? Hinay. Parisindi. Nagsabot mo yung magdungan, may kuli, may unag yun. Pre, tiwason tayo pre. Sige. Iwason na lang rin. Kung sa kabutilya, pre. Dong. Wa pa man din ni si Jerry. Asa pa man di ay. Wa pa manguli ang mga bisita. Ako tong susihon, pi. Siktuan na hinoon to sa sahog na tuog kay hubog. Ingaw naman din ni Sala. Asa ka dis, Jerry? Dong!
Dong Jerry! Wa man tinis kawas. Asa man di ka? Kibiyaan mala ni pultahan nga nagangmaoy. Asa man di ka ning tawhana? Nanglakaw man ka sila uban sa iyang mga kumpare. Alas 5 na sa kadlaw, nanglakaw pa sila. Tawar gining tawhana. Pero, dili man na siya mulakaw nga dili manangid. Kinsa man nagilak? Si Thea. Ato na ko siyang kwarto. Thea, anak? Oh, kinuo ko. Animal ka, Jerry! Salbahis ka! Pagmata! Pagmata! O sige, buhat mo sa tong anak, ha? Salbahis ka! O sige, buhat mo sa tong anak! Ha? Wato ko'y kalibutan, nakainom ko. O dili may tabog ako ng buhaton sa kong anak. Di ko na mahimo. Ayaw na nagpamakak! Ha? Salbahis ka? Ha? Naaptan di kang nagakos ka sa tong anak? Samtang si Thea nagkurog sa kahadlok ka naghilak. Unya karon munigar ka nga wa kay gibuhat? Ha? Bisag amahan pa ka, Jerry, mabilanggo ka ning imong gibuhat. Pag-ampo lang nga negatibo ang resulta sa test, kung mamatud-an nga gilabtan nimo ang atong anak. Angay kang mabilanggo. O kung mahimo, angay kang silutan sa kamatayon. Kinuha ko. Usa ba gyud ay ning hitabo, Jerry? Murag dili gyud ko makatuo ini. Bisag mamatay pa ko karon dayon, ma. Dawaton ko na. Kung tinurmagani nga nakahimo ko ng buhata. Pero idlaho min taon sa kong kasing-kasing, dili og di ko gyud kana mahimo ngadto sa kong anak. Mahal ko ka kong anak. Bisag sa kong una di gyud ko makahimo, ana. Pero nakuha na ang resulta sa eksaminasyon sa bata. Ug positibo nga nahilabtan gyud siya. Kinsa man nagahimo, ani? Di ko gyud siya mapasaylo. Wa ko'y laing mapasanginlan. Tungod kay ikaw mo'y naabtan ni Sheena nga mitapad sa bata samtang nagbakho. Ngawa sa iyang una-una. Natrauma in taon ang bata. Walang gitawon ko maghimo, ani. Naaro siya, sir. Maunang tawhana. Dakpan ninyo siya kay usa na ka-rapist. Sheena! Sige, Busashi! Kuyong na mo! Diri! Wa ko sa. Sina. Day, wa ko gibuhat sa tong anak, day. Ay, nalagay palag! Ayaw na lang pagsukol, Jerry. Kuyog na lang nila, aron dili ka mapasakitan. Wala ko sa! Wa ko sa! Nabilanggo gyud si Jerry. Ug samtang nagdagan pa ang iyang kaso, daghang mga pag-antos ang iyang naagian sa bilangguan. Jerry Hernandez, may dalaw ka. Ay, sir, may dalaw ka, sir. Salamat. Kinsa man kay kinimidalaw na ako. Sige na, gawas na.
Kumusta? Sorry ha. Karoon pa niyo kung makaluan mo, pre. Okay na, pre. Si Maricina. Wala mo duaw ni mo dali. Imposible na kayo ng muduaw siya, pre. Siya magani nagpapriso na ako. Niya muduaw na noon. Oh. Nya. Kumusta man imong sitwasyon diri sud? Ha? Lisod, pre. Mas may pang baboy kay linawgan pagtarong. Oh. Dari lisod kay kaon. Pero di pa kang mapasaran. Nya, grabe kay... Basta kay grabe kayo. Pero okay na. Dawat ko man eh. Hindi lang gina ko madawat kay... Nag-antos ko sa ngawa na ko buhata. Pre. Sakit kayo alag ako, pre. Pre. Abi mo. Dili ko mo nga. Ikaw may nagbuhat inihitabo, pre. Di ko makatuo, pre. Wako'y mahimot, pre. Di masad sila mutuon ako. Pero, ayaw ka bala ka, pre. Tabangan ta ka. May gidudahan ako nga mo'y nagbuhat ini sa imong anak. Ha? Kinsa, pre? Atong hitabo, pre. Tulura ta nga nahibilin diya sa inyo. Nga nagmata pa kay nag-inom. Ikaw, ako, ug si Alex. Pre. Giadto na ko si pare Alex sa ila. Pagkaibaw na ko sa nitabo, din sa inyo. Pero pag adto na ko sa ila, wa na siya. Puong pa siyang asawa. Milarga ko no. Tuwa ko na siya giasahin sa layo. Pero wa mo sulti ang asawa kun asa. Unya. Pre, nahibaw ka ba? Nga ang inyong silingan, kanang atbang sa inyo, doon na sila'y CCTV camera. O gipahibaw na kung kapulisan ini. O matod pa nila. Ilang pangayoon ang kopya sa CCTV nila. Kay matod pastag iya sa CCTV. May nakuha sila sa ilang CCTV nga usa ka lalaki nga nagdali og gawas pahilayo sa inyong bahay. Mga alas 4 sa adlaw. Mao nga ila kini susihon. Pre, dako kini katabang para matumbok kung si kinsa ginagbuhat sa imong ngadto sa imong anak. Tungod kay bisan kinsa, di gyud makatuo nga makabuhat kaniya sa imong anak. Nakailakay ko nimo, pre. Salamat, pre. Usay gibuhat mo, Sheena. Usa ka nagipanood ni mo sa sak. Sinina sa salbahis kong bana. Sheena? Sunugon ko ning sinina niya. Para wa na rason nga mobalik pa siya. Nasilag ka pagkidaig maayo sa imong pana? Kung doon na pa'y labaw sa pong kasilag, ma. Maunay akong gibati niya. Tanawar akong sitwasyon sa among anak. Dili naman kanihapit mo tingog. Mukalit lang syagit, yan magpanawag og tabang. Wala ko mahibaw ko doon sa buhaton ko sa among anak, ma. Karon,
Pila na kaadlaw nga dili na siya mutingog. Igo na lang siya mututok na ako. Ipatanaw ta siya, doktor. Kanang doktor nga expert ang nagbutanga. Apan asa magkukwarta, ma? Kisa may makatabang na ako. Maluoy ra ang Ginoo nato. Tabangan ra ta niya. Amo tong napa ba'y Ginoo ning nahitabo namo karon maoy? Kung naa man, no? Basig nakatog. Sheena. Lord, sayod ka gyud nga kung mubuhat sa sanga ilang gipasangil nako. Sayod ka gyud nga wa ko mabuhat niyato. Tungod kay naibaw ka gyud kung unsa ko kamahal ang akong pamilya. Ang akong anak. Ayuhan ang taon siya, Lord. Ayuha ang akong anak. Di ko iksapayan nga di na ko makagawasan ni Napita. Basta ang importante alang nako. Nga ayuhon mo siya sa iyang kibati. Naibaw ko nga nagantos karon ang akong anak. Hapit na akong birthday. Bisag ka na talagang imong binartihan ako, Lord. Jenny Hernandez, may galaw ka. Pare sini. Pre, may nindot ka balita. Nagdak paligis pare Alex. Og may angkon siya sa mong sa nga siya may naglugos sa imong anak. Unsa? Makagawas ka na, pre. Makagawas ka na, yun. Di na makalinay sa Alex, eh. Na may CCTV. Siya may nakita. Nga nagli, nga may gawas sa iyong bahay. Nga murag may gikadlukan. Ganang nakabuhat manali si pare Alex. Ma, mulakaw na ko. Ikaw na bahala ni Teya, ma, ha? Oh, Kumusta ka, Sheena? ganun ni Aka. Di ba nabilanggo man ka? Ma! Ma, pagtawag og pulis, ma! Ina nga na-rapist ka na ka-eskapo, ma! Ma! Nagsulti na mig si Jerry. O gisayran ko niya sa tanan. Kung nganog ni siya karon. Gawas nun na ang imong bana, Sheena. Unsa? Nadakpa na ang tinuod nga naglugo sa imong anak. May mubag ako na mo pasabot sa kong asawa, ma. Sige, Jerry. O ginaot nga mapasaylo mo ang imong asawa. Si pare Alex ang naghimos ni Tabo. Tungod kay nakita siya sa CCTV kamera sa tong silingan. Nga dali siyang migawas gikan sa tumbay. Nga naghubo, walay sinina. Ug nagdali nga may palayo.
Ug sa diyang nadakpan siya, miangko na siya sa mong salawd. Ubog sa ko na itong higayon na. Ug iya kong gihatod dito sa kwarto sa itong anak. Ug gipahigdak tapan ni Tia. Ngani itong higayon na, walay panimot. Gihubo ni Alex ang akong sinina ug gipahigda tapat sa bata. Ug gipagkakos. Aron ingnon nga. Ginoo ko. Pagkadako din akong saka na buhat sa akong bana. Gipabilanggo ti ka sa pagtuo nga ikaw ang nagamong-among sa atong anak. Bisag giingnan ko nimo nga dili ka makahimo apan wa ko mutuo nimo. Jerry, pasaylo ako. Pasaylo ako. Muluhod ko si mga tubangan. Pasayloan ako sa kong gibuhat ni mo, Jerry. Wa kay Sanchina. Ug bisag makapila ka pa makasal. Andam gyapon kong mapasaylo nimo. Tungod kay mahal ta mo nga akong pamilya. Jerry. Kaya ang Ginoo mismo nagkapasaylo man sa mga tao nga misakit ka niya. Ug ganit kitang tanan. Giluwas pa niya gikan sa itong kasalan. Pagkabuotan mo kay Jenny. Salamat. Salamat ka nakapasahilo pa ka na ako. Tana, malimba ta. Magpasalamat ta sa itong Ginoong Jesucristo. Nawag kita niya pasagdi. Gidungog niya ang akong mga pag-ampo. Nga unta, ibalik niya ang naguba kong pamilya. Tia, anak, Tia. Ginoo ko. Usa kini ka na kong milagro. Si Teya ang among anak. Nga dili na gani hapit puti ko. Pero karon. Ma, saan pati ay ka, Mama? Kiaway ka ni Papa? Wa, anak, wa. Lord, salamat. Daghan kayong salamat. Patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Ayaw ka mo pagpanimalos o pagdumot sa inyong isip kitao. Kung dili, higugmaan ninyo siya sama sa paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako, mawang Ginoo. Leviticus, Kapitulo 19, versikulo 18. Og dinhi mga higala natapos kining ituyo pagpahaom nga sugilanon. Agig pagpamalandong ning pagkabanaw sa atong manunubos. Kining sugilanon nga naguluhan ang pagpasaylo. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ug ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Spinner, Joel Binse. Audio editor, Randy Tayad. Tunog ug kasikas, Aldwin Acorda. Og mga higala sa dili pa kami manamilit kaninyo, ani ang mga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jerry, ang atong writer-director, Ray Arellano. Siena, Carol Marie Hikain. Thea,
Og sa inahan, Ingrid Miss I. Vertudaso. Sydney J. Badayos. Alex Aminidil Nagurda. Sa nga na lang sa RMN Drama, kinis June Puhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo, magauban ka nato sa kanunay. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon! Kay siya nagpakaanak sa Diyos! Mga drama, RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon nagipahaom ning adlawng Biyernes Santo. Drama nga nagkuluhan. Pasay Luwa Ako. Ani ako o Ginoo magaduol diha kanimo mangayog pasaylo sa mga sala ko. Usaman, wa pa sila marinig kay biyaan ako sila. Mga anak, pagdali na mo. Kinusuko ng iyong amahan. Simon! Josh! Oh, Mama Marvick. Simon, sige be. Tabangis pagdasi ang backpack si Josh. Sige na. Abi na mong backpack dong, mi. Diyos. Didar kayo sa imo, no? Tanadong, Diyos. Sige na. Panggawas na mo. Bye-bye, Mama. Bye-bye, Ma. Bye na, sige na. Ala, nilarap ka na si Papa Art. Kibiyaan niya ang mga bata.
Ay, sus, daan pa ka. Ikaw no, daan na biya kang naibaw sa batasan na ng art. Kaniadto pa nga uyab pa mo. Stricto kay na siya. Bisa ba gani doon mo tutok ni mga lalaki? Mamasuko gani, uy. Naibaw ko ana ang stricto lagi siya. Pero sobra ra sad, uy. Saro. Kay bawo siya nga maglisod og sakay og jeep ang mga bata kay daghang pasahero. Nago di sakinan. Gibiyaan hinuon niya. Nalipay ko nga daghan kag dakuhang award sa pag-graduate nimo sa elementary, Simon. Pirmihan niya, hangtod ka na nga ma-high school o mag-college. Oo, Papa. O ikaw sab, Diyos. Primitiha sab nga maunor ka sa magkangkuya nimo, Simon. Gusto na ko nga matapuan mong duha. Kasabot? Oh, Papa Art. Simon, pagmun ko na kining suga, ha? Kaya launa na sa kadlawon. Ayaw sa Ma'am Rebek. May tiwason pa ko kay ipahas man ni og mas buntag. Ayaw palabi, dong. Masuko niya sa Papa Art, ma. Kung dili ko magkatapuan. Jesus. Ngano magudi og dili matapuan? Mag-unsa man ang inyong lawas kung masobrahan ninyong tuon, Simon. Nagparihas na lang mo ni Josh. Dugay mga to. Unya, sa iyong mga mata. Ngano ni kunhod man ang imong grado, Simon? Huwag kang magtarong sa pagtuon. Nagtarong mo ko, Papa Art. Pero doon nalagoy nilabaw sa kong kabright. Di ko mo dawat na imong rason. Pagtuon og maayo, kay kung dili gani, magkatilaw ka sa akong mga kamot. Art. Oh, Sabta sad si Simon og Josh. Kung dili consistent ang ilang grado. Naamang kay panahon nga. Ayaw ko kilabte, Marvic, ha? Ako ning gusto nga mamahimong profesional kining duha na to ka mga anak. Okay raman na ba? Pero ayaw sad sila pugsa nga budako pirmi ang ilang grado. Wa naman ganin na sila pahuway, oh. Gikan sa eskwelahan, mukaon. Human og kaon diretso sa tuon. Ayaw sad intaon palabi ang mga bata, uy. Ayaw sila giparihas nimo nga bright kaayo ka. Maluoy pud kanila.
Congratulations, Simon. Wa ko nimo pakiasa. Valedictorian ka. Kamay anak. Unsa, Josh? Ma, sakit na kaya kung sige tuon. Kinuo ko. Madlo kong papa-art nga magpakita sa akong grades. Kay pulos ng us-us. Gagmay ko din yung graduhan ni mo, Diyos. Unsa bay kag may art? Niragko maghihapon na. Mius-us lang. Gago ka? Wa ni mo ma-maintain na imong grado? Asa man ka naliwat, ha? Sa imong inahan? Art? Gago ka! Art, usa mo! Nausag ka, God! Anong gisumbag mo ni Mas Josh? Hinom! Pawa niya, Marvic! Pawa niya! Nasakit sa kuko! Nakadugo ang uri, Mama! Kapiyan sa papa, eh. O may konsiderasyon. Maugid, Kuya Simon. Ni kay Okilis Mama Maribik. Din Diyos, maningkamot lang tadong. Nga matag na to ang gusto ni Papa Art nga mahimutang professional. Oo, Kuya Simon. Promise. Magtuon gyud kog maayo. Congratulations, Simon. Top 1 ka. Summa cum laude ka. Bye. Take na yung board exam. Aron hingpit ka na mamahimong accountant. Gigutom na ko. Ngaon ta diha sa restaurant. Dahil na. Gutom na kaayo ko, love. Ay, magkakaon ka na karon. Papa Art? Diyos? Kinsa man ang babae nga imong kuyog, Papa Art? Imo na kabit? Ilong diha. Love, dali na. Dali na. Bahis ka, Papa Art! Bay, may kabit na mong papa, bay. Naradong Diyos. Ano mo ka? Kuya, ako nakita si Papa Art nga may kuyog nga. Batanong babay. May kapit si Papa, Kuya. Kabutan
Gusto na. Ay, nag-isulti ka, mama. Kaya basig mag-goal siya. Di na mahimo, kuya. Naluoy ko ni mama. Kasama ba sa cellphone ni Arthur? Kinsa ba kini nag-text? Akong basahon. Jaga! Art? Nga nung gilabtan mo nga akong cellphone, Maribik! Ha? Unsa kining text? May babae ka? Ngano nakahimo ka man ako, ini? Tanong ka yun! Himo ko gitapatan? Nasuko ka nga nabasahan ako ang imong text sa imong kabit? Nga imo naming biyaan? Oo! Biyaan ta mo! Gay, mi pa! Imura mong ibaylo sa mong kabit. Gago! Huwag kay katungod nga musulti na ko, anak! Grabe ka ba? Ako mismo. Nakakita sa imong kabit. Diyos! Kita ko. Isakitan ko niyang nakita na buspapa nga may kuyo galay babay. Naluoy ko ni mo, Mama Maribik. Ngano nakahimo ka ba na hindi, Art? Gado man! Gado! Isakitan ko, Maribik! Gusto na! Gado! Sobra na rin gibuhat ni Mama pa! Sobra! Sobra lagi ka! Simon! Simon, gusto na! Itali mo si Mama Maribik! Oh my God, gusto na! Simon, Josh! Gusto na ako ni Ana! Gusto na na! Unsa? Nabasahan ni Marivic ang imong gi-text nako? Mao na hinungdan nga gibunog kasduhan nimo ka anak ka lalaki, Art? Oh, lagi. Burn. Onya? Oh, wa si mahimo. Igo ko lang silang ipakaon. Correct. Nagkahukom na ko. Nga magtipo na ta, Per. Ay! Ganahan ko, anak love! Kuya Simon, nakapasar ka sa board exam. Accountant na ka, kuya. Proud ko ni mo, Kuya Simon. Diyos, salamat kayo. Tara, ato na to si Mama Marivic. Atong pahibawo ng atong inahan. Nindot untang imong kalampusan, Simon. Pero, wa na ang inyong amahan. Kay tuwa naman siya nitipon siya ang babae. Sayang dito siya mo ay. Niya may miss Kuya Simon ma nga. Andam nga mo pangga ni mo. Hindi na tayo mag-iskutan na kay mabati na itong adlaw. Mag-celebrate ma. Diyos, mga sa paborito na mong seafoods restaurant, Mama Marivic. Para ni mo kining akong kalampusan, ma. Para ninyong duha ni Diyos. Art, tibi naman ang ubo ni mo. Uy, wala naman to na wagtang-wagta.
Sus, no? Masakiton ka na? Uy. Dili ni mahimo ha nga ako may muatiman nimo. Balik sa imong pamilya, Art, kay sila mo'y paatiman na nimo. Kay biyaan natin ka din, he. Dili na ko nimo, Art, uy. Unsay? Hala, no? Uy, masakiton ka na. Dili ko mo atiman nimo, Art, kay matakdan unya ko si mong sakit. Pearl. Hoy, unsa ba? Ayoko na magkatubal na kuming muupo ka, be. Hala, dugo! Doon dugo nga ni gawas di kasi mong baba, Art! Ew! Yuck! Skaroon! Manaog lang ko, Kuya Simon. Ako mablihan ang gate. Basig, magibuhat si Mama Marvic. Og wa makabati si mong pagbusina. Oh, uy. Tay. Excuse me, tay. Daplin tay kay ako mablihan ang gate mo. Diyos. Nakaila ka na ko? Diyos. Anak. Ikaw? Raplin. Nakatultol sa kadinhisa? Nga nabiya na magkanamo? Bawa! Bawa! Diyos. Di ka bawa! Diyos. Saan ka? Anong gisingit naman na mo ka ng makililimos? Di siya makililimos kay Simon. Siya ang salbahis nga Art nga nibiya sa iyang pamilya kag gipili ang iyang kabit. Simon, isod na ang sakyanan. Sorry na langay ko sa pag-abli. Marivic. Marivic, asyalo ako. Art? What's sinahitabo ni mo? Mayo kay nakaila din kas imong bana nga hilason, Mama Marvic. Diyos, gusto na, Diyos. Kuya Simon, ang tod karon, kuya. Niya pa ang samad sa kong kasing-kasing tungod sa iyong gibuhat na to. Diyos, anak. Dugay na ang nahitabo. Oh, dugay na, ma. Iruhang ko dron. Niya pa ang kasakit sa kudughan sa iyong gibuhat ni mo. Nato! Masaylo ako. Ninyo. Art? Art! Mama, pasag din na siya, ma. Gigabaan na siya sa iyong gibuhat na to. Dong Diyos, mahimong makiksulti ni mo. Bahin sa usam na, ma. Bahin sa inyong amahan. Nak, bisag unsaon, inyo paghihapon siyang amahan. Nagkasama man siya nato. Apan may dakong utang kabubuton gihapon taniya. Siya ang nagpa-eskwela ninyo. Siya ang nagbuhi nato. Oh, pero siya raday ang mupatay na to, ma. Wa na ba ginaay kay kaluoy niya? Nak, tubag ako.
Bisag kamay. Wa ka na bagay kaluoy sa imong amahan. Naam. Pero, sakitan paghihapos ang ibukat na to, ma. Kung mao ka na, Dong, i-let go ang kaligut-gut nga gipati mo sa inyong amahan. Aron mo gaan ang imong dukan. Pasaylo ka siya. Kay tao ra usab si Art nga makahimong sa. Nak, way perpekto na to. Kitang tanan makasasa. Muhangyo ko ni mo, Diyos. Hatagan na itong pasaylo si Art. Mahimo pa, Diyos. Marivik, daghang salamat nga ipangita ko nimo. Art, gusto na ko nga maumol pagbalik ang atong pamilya. Og nibalik ka na sa imong panimahing bibiyaan. Gipasaylo na ti ka, Art. Og andam na sa mo pasaylo kanimo ang atong mga anak. Kabuutan ninyo. Dako kayo ang sayop nagibiyaan ko kamo. Nagbasol na ko. Ayaw na paghilak. Bigani, trapuhan ako ang imong luha. Kay kung maabot sila si Simon o Josh, makaingon niya sila kagiaway, di ka. Simon! Simon, anak! Josh, dali. Dool ka papa-art ni mo. Naaraman kong kadihas may pultahan. Diyos! Diyos! Pasiluwa ako! Pasiluwa ako! Naibaw kong kisakitan kagyod. Doon kay ikaw mismo ang nakakita. Nga may kuyo kong babae. Pasiluwa ako, anak! Diyos! Diyos, anak! Mama Maribik, maibalikan si Ma. Ako po ni Papa Art, Ma. Art! Salamat, Ginoo. Hawak man sa tali, Papa. Tiniguang man ang imong hawak, Mama Maribik. Simon, Diyos, Marivik, daghang salamat sa inyo pagpasaylo na ako. Lord, daghang salamat nga gidungog nimo ang akong ipangayo. Naibalik na ko ang akong pamilya. Ani ako o Ginoo magaduol diha kanimo mangayo pasaylo. Ang pagpagkasala, tawhan, ug ang pagpasaylo, balaanon. Mangigalan natapos na ang sugilanon nga sinuwang tubos sa direksyon ni Cecil Danielsus Cabrera nga naguluhan. Pasayloa ako. Music, Randy Tayag. Recording editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alwin Nacorda. Ug aniya ang mga artista nga nagda sa tagsa-tagsa nila kapapil. Sa papel ni Art, June Caraca Pujares, Marivik, Jelly Haga, Pearl, Carol Marie Gikain,
Simon Ray Arliano, Jules, Jeffrey Gabonada, Amiga Gabayot, Aldwin Lacorda. Og daghan kayong salamat mga higala sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod Semana Santa po. Kini si Ray Arliano maingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo magauban ka na kanunay. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo? Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Si Marvin. Hello? Hello, darling. Kumusta na? Mia, excited ako sa maabot atong kasal. Yes. Wabot ako, ugma. Diyan ako sa airport sa Dubai. Magpaabot ko. Sugatan ti ka. Of course. Gimingaw na kayo ko nimo. Samot na ko. Magpaabot ko.
Butog pa na yun ang eroplano. Ingon sa paghikitaan ko na si Rose. Yan na sa waiting area. Nagpaabot na ako. Nara siya. Wara-warahan ko siya sa kong kamot. Diara ko! Yes! Yes, nakakita na siya na ako. Inday, nanas daddy! Yay! Daddy! Oh, thank you. Welcome. Yes. Miss you. Miss you, sad. Mga unta, gusto kong mukaon og laming ginasal. Gimingaw na ko ginasal. Oh, yeah, sure. May problema. Mga unta. Dali, daddy lang sa kinan. Okay lang akong baby? Yes, daddy. Kugo si daddy, Lee. Kugo si daddy. Miss mo ba si daddy? Yes, daddy. Uy. Very good. Oh, sige na. Ito na ta. Ara makakaon ka na. Okay, tana. Baby. Dali lang ka. Ba ni daddy? Yes, daddy. Magpabaka na? Bugat na baya ka? Balanggot ko ni daddy kot. Oh, dali lang siya. Bahalang siya. Oh, unsa man? Ready na ba ang tanan? Oh, nahanay ko na. Ay niya ang atong wedding coordinator. Schedule na ta. Para prenup. Asa ang mga location? Nana ang itinerary. Ready na. Kano sa nga tong prenup? Human sa seminar. Okay. Daddy, ako'y flower girl, ha? Oh, yes, of course. Marvin, tuo di ay, may isulti ko nimo. Unsa ka na? Ang imong daddy, mo naman ka, dakong supak na to. Nako. Ako rin may baw. Siguro ka? O lagi. Ako rin may bawang mupasabot kang daddy. Gikan din muadto ta niya. Hoy. Ikaw din, do? Pambot na ka? Pamina ko di. Nomdom kag dadi, do? Daddy? Ngiga niya mo sa? Tungod lang sa babaeng way hinungdan, limo taga si mong dadi nga mao'y nag-antos, nagpadako ni mo, nagpalamoy ni mo buhanga ka. Oh. Limo taga sa tao nagpa-eskwila ni mo. Makaangkon ka nagkinaan man, umikan taos dadi ni mo, do. Tapos sayon-sayon na yung kalimtan ninyo. Wa baya, daddy. Ang saywa? Oh. Ay na lang, Marvin. Naagyapon nga akong pagtahod og pag-ila ka nimo, daddy. Og sorry kayo nga, wa gyud ko kauli sa pagkamatay ni mami. Oo, ka na. Mao gina. Tungod kay maski palabi nimo ang imong trabaho dito sa gawas. Dad. Kanto ka gagawas, do? Wa ka ipaanak si mong nanay? Ha? Oh. Wala ta ka magpakita. Dali na mo. Ha? Daddy. Wala ka mong taba. Bida. Oh. Kita sa lughan ako, do? Wala pakita ng matay mong inan. Mamawa, boy.
Di ko gusto magkitas ng gway ninyo. Dad. Daddy. Mamawa mo. Tunglohon ta mo. Daddy. Ayaw pagila. Marvin. Dili makababag si Daddy sa kong tinguha nga. Magpakasal kita. Pero iyatan kitong lo. Na ang Diyos. Dili ta niya pasagdan. Marvin. Daddy, nganong nasuko man si lolo ni mo? Oh, uwa masuko si lolo ni mo. Suko siya, uy. Pasagdilan, anak. Wa kay gift ni lolo, Daddy? Naaman. Atong hatagan og gift si lolo, Daddy. Ako'y hatag ni lolo. Ah, okay. Atong hatagan og gift si lolo ni mo. Sige na, Daddy. Paliko na to si lolo. Kinsa na sa kaning nukto kay. Unsay? Oh, kamo na sad. Lolo, bless ko, lo. Ano niyawan mo? Lolo, naami gift ni mo. Unsa? Walang dayan ako mahatag ni mo, Daddy. Gift. Ni ara, lolo, oh. Sa pagtuon ninyo. Dago nyo kululuhan, hatag-hatag nyo gift. Daddy. Love man ka na mo, lo. Bebe, Dili di ko ni mo love, lolo. ahak binang bata kay. Sakit-sakit lang slughan ko. Don't worry, lo, ha. Kay ini ka doktor na ko. Ako'y tambal ni mo, lo. Samot, niyabag na. Oh, lagi, lolo. Gusto man ko mag-doktor. Unya, ako dayon ang mutambal ni mo. Ka, ni mga buha ka. Di pa tungod di mo. Kumutaga ni mo dading mami. Ayaw na kasuko, good lolo, good. Daddy, mutambong yung ka sa among kasal. Ha, Daddy? Marvin, paminaw Marvin. Bawa ka do. Takuas kayo ubos na ko ni mo do. Nguwa niyo ka muli sa pagmantay sa imong mami. Di. Wala ng imong mami do. Niabot ka. Huwag ka ni ka magpayabaw na ko. Huwag ka ni ka mingon nga sugata ka dito. Samot kayo ubos na ko ni mo do. Ano naman? Abi kay hayahay na kay ka? Kalimtan na ni mo ang inyong ginikanan? Daddy. Dali abyan in taon ng limuti mo do. Tuwa ka sa gawas. Narbaho ka dito. Di ka gani manawag. Mingaw kay imong mami. Sa diyang nagtinga ang imong mami. Ikaw mo'y kipangita taon. Pero di ka magkontak. Wag ka ni Pauli. Sorry lang, Daddy. Ayaw na lang awaya si Daddy Lolo, uy. Hindi palang tungod ni mo. Akong apo. Di, naku pasayloon ni mong daddy, oy.
Salamat kayo, Dad. Surtihan na mo doon niya ani nga akong apo. Wa bali. Di mo magkatunog ng akong bahay ron ay. Salamat, Lolo. Salamat, Daddy. Karon pagkarating og ganana ka. Kung kadang. Yay! Lo, love na mo. Love man kayo ako sila si Daddy o Mami. Love sad ni mo sila, Lolo. Love na lang. Yay! Yay! Oh, Dad, manlakaw mo ni Rose. Alang sa mong prenup. Mao ba? Di ko mukuyog ninyo, Midi. Ari lang ko ni Lolo, ha? Oo, sige. Diri lang ka ni Lolo. Lolo, Oh. kita mo ay magkuyog, Lolo, ha? Oh, okay. Magduwa ta. Mag-play tata, Lolo. Lolo, brown out man. Kaniyot. Asa naman tong kandila. Dali, Lo. Kay ngit-ngit ka ayo, dali. Apo. Kaniyot, magdagkot ko kandila. Palitan na itong magkaon sila si Daddy ug Inday. Sige. Nagbata pa matingali ron sila. Alas 10 mags gabi eh. Mapit lang ta. Jollibee. Init man ka ayo. Hala, kayo. Sunog. Hala, si Lolo. Lolo, dagan, Lolo. Dagan ta, sunog. Sunog ako na kayong sunog. Ginawa ko nahulog ang gato mo. Inday! Gatong tuwa binatukang Inday. Inday! Marvin, dagan makayong bombero? May sunog. Tanawa, ang dapit. Murag, dapit sa mong gipuyan ni Daddy. Ginoo ko! Marvin, ang inyong bahay! Ginoo ko! Sila si Daddy at si Inday! Ginoo ko! Inday! Akong anak! Si Daddy! Ano ba nito? Dapil si Inday ug si Daddy! No!
Rose, ayaw palabi. Unfair ka, Lord. Unfair ka, Lord. Ayaw mahayi si Lord, Rose. Unfair. Mao ba kini ang ganti sa kong pagpaligamot? Nga usalan ka pagpamilok, mahanaw ang duha ka kinabuhi nga ako mga mahal. Magmaligong ka, Rose. Ang akong anak. Dili ko makaantos ka magtanaw sa akong anak nga napaik. Rose, magmaligong ka. Sama kang Mama Mary. Nga nakaako sa pagtanaw sa kamatayon sa iyang anak. Kasi Jesus. Marvin! Og dini mahigala na hong nasab ang laing tabil sa sugilanon nga naguluhan. Mao ba kini ang akong ganti? Sugilanon nga sinawato gumo sa direksyon ni Athena Alexi Cervantes Suarez. Musical scoring Randy Nacordataya, ang atong audio editor Jeffrey Gabonada, sound ang atong ambungan Aldwin Nacorda. O kinapila ni musunod. Sa papel Rose, Jerry Reganas Haka, Marvin o Jikumpok Rakasa, Baby, Jennifer Dato Minyusa. Ang amahan, Zeus Franco Espares. Inabagan ni Randy Badayaw Susunod. Hangto sa suri kayon mga kaigsunan. Hinaot pa nga panalanginan kita ni Lord nining atong pagpamalandong. Nining si Malasanta o makaangkon kita. O hataas na kinabuhi o maayong panglawas. Sangan sa RMN, maayong adlaw ka atong tanan.